Bueno, salamat kayo moderator. Sige, sugod na go. Sa kuan panahon pulo ka minuto nga debate. So akong pamatud-an nga kining niang baruganan sa mga Seventh Day Adventist, irabi na sa mga protestante nga kauban nila nga ang Bible alone dako ginang binuang, wa ginahinungdan nga Biblia lang ang tuuhan. Sumala sa masabot, mabasa og masabot sa Biblia. Gani wa ko mosugot mga higala nga tangtangon niya ang term masabot. Kay ngano man niya sa Biblia sa Usias atong basahon ni niya kapitulo 14 bersikulo 9, ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi. Ha? Og ang masinabuton angay masayod niini. Mo nang kinahanglan gyud tag pagsabot aning nasulat kay dili man masilbi og nasulat lang unya wa tay sabot-sabot. Di ba? Dili masilbi ning iya. Now ang pangutana karon, husto ba ang doktrina nga Biblia lamang? Dili, ngano man. In the first place, wala gid tay mabasa ana kung Biblia, tanawa ha. Kining giingon niya nga sumala lang sa mabasa, ayaw na nang masabot. On sige. I-grant na to. Wa gyoy mabasa sa Biblia nga Bible alone lang. Kay ngano man? Nganong moingon man tag usa ka dakong binuang? Tanawa ra gud ang giingon sa Isaiah 34:16. Basahon na to ning niya ha. Isaiah 34:16. O di na ko nitaso na kong pamahayag. Unsay giingon diri ni ang Biblia? So siha og basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang o mawad-an sa iyang pares. Kay pagbuot kini sa Ginoo ug siya mismo maoy magtigom kanila. Unsa may pares aning niya? Mao nang naa sa Biblia Job kapitulo 8 bersikulo 8. Read the history book and see. Basaha ang kasaysayan ug tanawa. Mao nang mugamit gid tag referensya, mugamit tag kasaysayan, mga libro mao nay sumpay sa Biblia. Kay naay mga panghitabo sa tibuok kalibutan nga wala ma-record sa Biblia nga naa gidugtong sa kasaysayan. Mao bitaw ning ang ingon si San Juan sa Biblia ha. Unsa may ingon ni San Juan sa Biblia? Niya San Juan kapitulo 20 bersikulo 30 padulong ta og 31. O daghan pang mga libro, mga milagro nga gibuhat ni Hesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat ining basahona mo na giingon sa verse 30-31. Apan gisulat kini aron kamong motuo nga si Hesus mo ang Mesyas, ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Unta na awara daghan kaning mga milagro nga wa masuwat nga gibuhat ni Kristo, wa man gini masuwat. Usaon man ni ang manatog makwit sa ning tanan. So kinahanglan gini siya nga atong subayon asa man ni karon. Mao nang niya sa simbahan gi-preserve na mga milagro unsa may kasagaran. Holy Eucharistic miracle. Wa man na sa Biblia nasulat nga nagmilagro tong Eucharist na himong lawas ug dugo ni Kristo pan na record sa simbahan. San Juan 21:25. Daghan pagkaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus ug kun gisulat pa ang tanan. Nagtuo ko nga ang tibuok kalibutan di gyud paigo sa kasudlan sa mga sinuwat. And that is why mugamit gyud ta aning mga references nga mga standard dili ining Biblia lang. Kani giingon ni San Juan, daghan pagkaayong mga butang gibuhat ni Hesus. Unsaon man nga wa mo gini masuwat sa Biblia ang uban. Muna kung giingon, usan ni, muon ra na to ni quits, mura rig utang ba? Ha? Taking for granted na, sagdi na, dili na. Now, kung Biblia lang yun ang atong basihan, letra por letra na lang, nga kana ra gyud, walay lain, mo bitaw ning moingon ning uban, labi na ning atong kaatbang, awa man Tuhan, tanawa ha, kanang ni ang libro ni Ellen Goldwhite, mga sinulat ni Ellen Goldwhite, mga dakong away, mga lagda ninyo, Alpha and Omega, Desire of Ages, o guban pang mga libro ni Ellen Goldwhite, inyo man ang gituuhan, mga Adventist magazine, inyo man ang gituuhan, buot nang ipasabot aning niya nga, nagtuog gid mo og wa gihapon sa Biblia, wala man na sa Biblia, di ba? Pero gituuhan niya.
kay dako mo pagtahod anang inyong founder sa inyong simbahan mo nang ang iyang mga sinuwat inyong gidawat, so nagdawat gyapon mo og dili Biblia. That is why ang Bible alone wa dyan na inungdan kay panalitan karon og atong i-grant nga Biblia lamang. Naabas Biblia, Brad, nga manguros ta, di ba? Wala anak mo. Munang digid ang ngayaning tawag aning ni ang sa Katolikong doktrina kay wa gis Biblia karon i-grant na to kay way mabasa dituhan. Nabay mabasa sa Biblia nga gisugot ang Kristo nga mamahaw ta. Ang i-mention diya ni Kristo nanihapon sila. Lasapir pag yun. Oh, di ba? Way nabasang namahaw, way nabasang naniudto. Oh, di ba? Wa gud kay mabasa nga si Kristo naligo. Si Kristo gailis nang laba, nang halay, unsay gisuot niya sa nina, nanutbras. Dayon wa po kay mabasa sa Biblia nga nalibang humaglibang nangilo. Unya ug ato nang i-taking for granted nga wa maguna sa Biblia, bro, di kita mutuon na dili na lang unta ta mamahawg maniudto kay wa magina sa Biblia labing tinuod. Ikaduha, wa man pud na sa Biblia malibang ta din maglibang mangilo. Wa man na sa Biblia nganong gituohan man na. So binuang ra ginang niya. Binuang ning ingog Biblia lang ita, wa nay lain. Kana ra bang faith alone lang? Bible alone lang? Trabaho na ni Martin Luther, ha? Nya iyahang gipaduot sa iyang pagtuo, nagbasa siya ng Biblia. After niyang gibasa ang Biblia, nideklarar dayon siya nga okay na. Kinahanglan ra gid itang pagtuo ra. Di na kinahanglan mga maayong buhat. Alone na ta. After ani man na. O mo na giingon sa gitawag aning ni ang world history ni Gregorio Ibsaide nga giingon si Martin Luther nga mutuor tas pagtuo. Dili na kinahanglan mga maayong mga buhat. Nagbasa siya ng Biblia. Subuti pasabot ka ng faith alone. Buoti pasabot. Ang faith alone, gikuha rin na sa Biblia lang. Kaya sa mga manguhag, pagtuo ning niang mga protestante, maura ba na inyong amahan? Uy, normal lagi na nga magkakuha mo kuan, pamaagis inyong papa. Yan o. So, muna nga. Bingon, mangutana dago ni atong amigo. Asa sa Biblia? Mabasa, letra po letra, nga binuang ang Bible alone. Klaro mo ginang binuang. Di nga siya mabasa. Naman tay mabasa, pero kinahanglan tag pagsabot. Una, ang kana naging gitawag na tog San Juan 20. Di ba? Og San Juan 21. Atong gibasa ganina, daghan pang mga butang nga gihimo ni Kristo. O sama na, nakapamatuod, nga dili lang gidi ay Biblia. Manuman, mudugtong gitaan ang mga references nga kasaysayan. O, di ba? Kung sa'y rason, tanawa ra ning giingon ni Kristos Biblia, makadungog kamog mga linog, kamatay, ni ang mga pila? 2 minutes. Salamat Mr. Timer. Makadungog kamog gira, nasod, batok nasod. Wala man na sa Biblia nasulat unsang nasura na. Pero nganong mituo man kita nga nagira da itong Amerikano ug Japan, nagira tong mga British sa una og kining ang mga German tungod na sa history book nga atong nabasahan. Karon Brad, nagira man lagi ang wa man lagi masulat sa history book kagira ang Hamas ug ang Israel. Wa ta magkabasa ana kay present naman na karon pero nakadungog tag nakakita ta tungod kay naa naman tayo social media. Di ba mo nay usas mga katumanan sa giingos Biblia nasod batok nasod. Wala man lagi mentions Biblia. So, need yun taog. Dili lang ta mo focus aning Bible alone lang. Kaya daghan ba kayong mga butang nga nahimo sa Ginoo nga wala gid diha mapatik sa Biblia og nagkinahanglan ta mo na gitawag na to og tradisyon. Kaya ang tradisyon sa may giingon ni San Pablo, maglikay ta aning mga tao nga buot mosamok, wa kanang mga taong way batasan ug wa magani mutuman sa tradisyon nga among gipasunod dinyo. Si atong amigo ani ron si Jeffrey Rinian di gid no hitabo tanawa ha o niya 2 Tesalonica 3:6 mga igsuon nagsugo mininyo paglikay sa mga igsuon nga nagkinabuhi nga walay disiplina wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo naa gid ay tradisyon ipasunod unsa man ang tradisyon mao nang mga biblically og historically basis nga wala na masuwat sa Biblia apan gituohan nato. Muna nga, maglikay taging ato ng subayon. Luwi kayo akong amigo ron.
hulog gid di gid nato matuohan niya pero among gupug mo tuon nimo kinituo pa ko nimo nagsabalistan ako. Salamat kayo Mr. Moderator ug sa Mr. Timer mayong hapon gabi buntag udto God bless. Okay, salamat kayo Mr. Afirmativo, Eugene Gapo sa imong pamahayag nga 2 minutes. Okay. So ang sunod na dinhi nato sa sunod cross examination ni Bro Jeffrey Rinyan sa Afirmativo. Bro Jeffrey, ready ka na ba? Unya sa pagsugod nimo istorya, magsugod po ang imong minuto 10 minutes. Kay imong pag-cross examine. Okay na, ready na ako. Pangutana, Mr. Moderator. Okay, unang pangutana, Brother Eugene Gapo. Si Kristo nag-ingon 1:5:39. Kung kamo nag-asusi sa kasulatan, magkaangkon sa kinabuhian. Pangutana, dakong binuang o dili dakong binuang? Subag. Sa kadalang ha. Moderator, hello Mike. Nag-iikot wala. Iko. Okay, ni function dali ko Mike. Salamat kayo. Sige. Go. Ingon ni Kristo nga kung kamo nagasusi sa kasulatan magkaangkon kamo sa kinabuhian dayon. Pangutana, usaba ni kadakong binuang yes or no kategorikal? Magsusi sa kasulatan? Sakto man na. Pero ang imong pagsabot nooy dili insakto. Dili man na binuang ka na magsusi sa kasulatan. Tinuod po na. Now, kung magsusitag kasulatan, kung sa may giingon sa kasulatan, Isaias 34:16, susihon ang mga pari sa libro. Kung sa may paris, anak, hug 8:8, read the history book and see. Unang manggamit ang kasaysayan, di lang kayo mag-focus sa Biblia. Next question. Okay, tayo ang imong tema ang Bible alon usa ka binuang. Unya karon imong giuyonan ang kasulatan husto. Apong utana, uyon ka nga nasayod ka sa imong tema ang Bible alon usa ka binuang nga pagtuo. Uyon ka nga nasayod ka. Wala. Dili ko muuyon nga nasayop ko. Sakto nga akong tema o sakto sa dangimong gibasa. Tinuod man ang giingon ni Kristo diya nga mutuman tas kasulatan. Mo bitaw ang Katoliko nagtuman ba? Yes. Naman may secret tradition. Napod may secret scripture. Ug labaw sa tanan nami magisterium. Now, kanang niyang giingon gibasa nimo da, wa tay supa ka na sakto na muna susihon lagi ang subay, ang kaubahan. Uy. Sige, next question. Okay, sunod pangutana. Tuwag, ito pangutana, buhat 17:11. Adlaw sila nag-asusi sa kasulatan. Pangutana, usap ba di kadakong binuang, yes or no? Tubag. Buhat 17:11. Adlaw sila nagsusi sa kasulatan. Pangutana, usap ba ni kadakong binuang, yes or no? Dili gihapon na binuang. Sakto gihapon na. Ingon si San Hieronimo. Ignorance of the scripture is ignorance of Christ. Mo nang mususita og Biblia. Unya kay wa man mo ingon si San Pablo nga ayaw na mo gamit ha. Taman ra mo diha. Wa man. Gani miingon pa manggali ang si San Pablo nga maglikay tas mga tao nga mga way batasan ug wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod. Kanang tradisyon. You know what is tradition means? Wala sa Biblia apan gituohan nato nga may kalabutan sa kaluwasan. Nagsusoy ka nang mag sige. Iya naman gyuyonan Mr. Moderator ga dili kuno binuang ang kasulatan. So unsa pa may among debatehan ani? Nga miuyo naman siya. Brad, inani ba? Counter. Kadali lang. Isa pa. Ang yung tema Mr. Moderator niya matoda ng Bible alon usa ka binuang. Una karon ingon siya dili binuang. So unsa pa may debatehan o Mr. Moderator? Wa nay debate. Dili, counter Mr. Moderator. Okay. Counter ni Montaman. Wala debate Mr. Moderator kay Dili, sa mag-counter ko ayaw pag binugo. Counter ko. Inani ha. Sa pagdala ng counter. Unsa bro? Inani ha. Kanang gibasa niya nga Brad na aman lagi sa buhat 17:11 giuyonan na ko na alang-alang magsupako na ko na nya kanang buhat 17:11 Bible alone dai na nagtuon lang sila sa kasulatan adlaw-adlaw kung magtuon kog kasulatan adlaw-adlaw Bible alone na ngano nasayod ta anang mga tao di ana gawas anang kanang kasulatan naapa man na sila laing gipangbuhat kay awhag ba ni San Pablo mobasi tag tradisyon. No karon imo nang i-grant ato nga human ang debate kay tungod ana
Unsaon nimo pag-explain anang Isaiah 34:16? Susihon ang kauban ni anang libro ha. Objection, moderator. Unsa may kauban anang libro ha? Ay, Objection. Ang Sige, iyang tema, Mr. Moderator, Bible alan usa ka binuang. Una karon miuyon siya nga ang kasulatan Genesis to Revelation. Wala sa isupak. Unsa pa mo dibatihan? Wala ning uyon na. dili. Brad, wala lagi ko'y supak na niya, countera. Countera. Wala lagi ko'y supak ana kay gitudlo man as Katoliko ang Biblia mo gamit mi. Pero wala magpasabot nga ni ungot rata di ana. Kay kun ang Biblia nga atong basihan, wala mo ungot ang Biblia sa Biblia lamang. Istorya lang og nahutda nagpangutana kay proceed ta pahayag na lang diha. Ganong babagay lang. Anong una ko ni undang ha? Paminaw sa Papas. dagan ko objection moderator ha. Dagan kay ko pangutana. Pero ni oyon man siya nga Bible alone dili usa ka binuang. Ayan tema mao ni ang tema. Brad, diingon day ka. Diingon day ka, diingon day ka Bible alone. Nagob Pati usan sa natukan. Check pa ko, Imo check. karon bro. Tingon sa. Napadayon na imo bro. ang tema, dili mo kawa sa tema, tanawan tema. Oh, Bible No, alone usa Brad, ka binuang. inani, ha? Ay sa sapaw Ato ta, pero ato sa check pa ko. patiuson. Patiuson sa. Ang imong tema tanawa Bible alone, ang kasulatan Genesis to Revelation. Usa ka dakong binuang matod si imong tema. Una karon miuyon ka nga diay nga dili diay ni binuang. Wala na debate. Kay di ba? Brad, Brad. Nahuman ang 1 minute. Inana. Okay, nahuman ang Inana ha. 1 minute. Mukounter ko, mukounter ko. Kasi bro, gapo kay nahuman naman ang 1 minute. Mukounter ko ha. Sige, sige, counter. Ang among gidebatihan kana lang yung Bible alone lang nga pagtuo binuang na mo ni among gidebatihan unya kanang iyang giingon nga nagbasa man lagi og Biblia wa man tay supa kana kumubasa sila og Biblia pero take note ha walay nakabutang diya alone kanang faith kanang Bible alone kung makabasa ka diyan na sa buhat 17:11 Bible alone lang kaning term alone mapildi ko ani debatiha pero gwa pildi ka ani niya unsa man Moderator objection. sige Sige, Paminaw sa paminaw Sige, sa sige mo. ang iyahang tema Mr. Moderator, klaro kayo, Bible alone. Unya ang kasulatan, Bible alone man na. Klaro na may mga Mr. Moderator nga wala na debate. Ang kasulatan ang gitunan sa mga taga Tesalonika, ang kasulatan tibuok Biblia dili kay ang tradisyon. Wala na debate. Umana. Remote kong live sa Yun ani ko. bro. Yun ani bro. Ato ning ikuan. Ato lang ni padayon kay wala may Inani ha Brad mo object ko ha mo counter ko ha ang amo ang sa moderator ikaw klarohon da na Sige, sama. ang ako ang topic Bible alone dili kay kasulatan na item alone kaning ra na diha sa Biblia kanang iyang gikuha nga buhat nakalimutan kog live sa akong Facebook live pwede ra mo dito mag live diri kanang buhat 17:11 kanang iyang giingon ha wa tay mabasa diha nga nagtuon sila sa kasulatan ra kanang term alone kay kung naa kay mabasa diha nga term alone pildi ko aning debatiha kung wa pildi ka ani niya Bro. Ang yan tema masabot. Ay bro, hilom sa mo bro, hilom sa mo bro. mag live sa day ko dire sa ko ang Facebook bro. bro Inani bro, ang atong Sayang, rules, sayang. nasa atong- isa pa bro, nasa atong rules nga duha ka pangutana kung dili magkasinabot sa sunod ta nga pangutana bro, sunod ta bro, dito proceed ta bro, sunod pangutana bro. istorya lang nahutdan sa pangutana kay Okay. Sige, sunod pangutana bro. Object ko, lasa lang object, object ko kausa. Kausa lang. Sige, sige, unsa man ay last name mong object? Okay. Ang yang tema, tulong, masabot. So, ang kasulatan, masabto na to, mao na Bible alone. Ay, mo man siyang tema. Kasulatan, di ba, masabot. Mo man siyang kwan, dili siya mong kwan, pagitahan kung litra po litra Bible alone. Mabiyaging na ako sa kwan, ang tulong, ang masabot. So, di man siya mong kwan, karon ang kasulatan, nilang gito na, no, na Bible alone. Ay, masabot man ka. So, wala na yung debate. Eh, yun naman siya. nahutdan wa mo kumuuyon anang term nga kining gitawag Bible alone pero kanang imong gibasa diha wala lagi na alone diha may alone diha Bro. Sige, kalau yan na lang ako. ano Next bro, question na lang ko. Sige, sige, sunod Pangutana lang, pangutana bro, kay dili kid mo masinabot ana, nasa atong rules nga pag dili makasinabot, Okay. pag wala ka pangutana, balik-balik ka sinabot. Ano, unsi? Sunod, proceed ka, sunod Okay. pangutana bro.
Okay, sunod pangutana. Diya sa buhat 17, ado daw sila sa sulatan. Nabay lagi ito na nga tradisyon. Yes or no? Tubaga. Kanang giingon nga adlaw-adlaw sila nagtuon sa Tubaga, categorical. kasulatan. Objection moderator, categorical. Mapagali ko na giklaro na ko imong pangutana. Unsa man? Categorical. Categorical ang pangutana. Unsa may imong pangutana di ay? Sige, otro bro. Categorical, Ito tubaga, categorical. yes or no? Ilabang ito na ang tradisyon diya sa buhat 17. Kaya ang nabasa, adaw-adaw sila na ba nagsusi sa kasulatan. Ang pangutana, gitunan ba nila ang tradisyon? Yes or no? Mo na tubaga, categorical. Okay, gitun-an gihapon. Kay kung wala sila pulis, wala ba ito gailok-ilok og Biblia lang. Basig nalimot ka na niya. Balik ko daw pangutana, Mr. Moderator. Patod niya, challenge sa buhat pa to, 17, challenge pa to. nagbuo silang tradisyon. Sa challenge to niya. Challenge Nani? ako, Mr. Counter Moderator. challenge po ko ha, mo counter challenge po ko. Sa Ay, challenge isa niya, pa, sa kay dilim pa. nag-challenge ko. Ay, isa pa ha. Kadot lang, basahon ako ang balaod sa arol sa kuan challenge. Akong basahon ha. Matod dire sa magiging challenge kung ano na challenge ang matag debaters, ang moderator, ano na katungod nga mo desisyon sumala sa gidawat nga challenge. Oh, matag debater pwede maka-challenge. Pag mag-challenge pwede puli na pod, okay ra. Sige, unsay Sige, challenge? go ahead, go ahead. Okay, Ikaw na- matod. Akong dawaton ng iyang challenge. Ay, sa po. Nani ha? Nag-public ka man ko una. Ay, sa ko sa pawi. Sige, sige. Pagbato no bay batasan kay nag-object ako. Bato niya Mr. Moderator, Sige, diya sa buot di City 11 nagtuon silang tradisyon. Mao na yang tubag. Kaya panguta naman ako siya. I-challenge ako siya. Kung babasa niya, kay nilitok man niya nga nagtuon silang tradisyon, mapil din ako kung babasa niya o di babasa. Mr. Moderator, siya may pildi. Ana akong challenge. Inani ba? Mo counter ko ha. Ang Counter. imong challenge, di ba niingon ko nga apil sa ilang gitun-an di kay kasulatan lang. Unya atong timan-an ang topic sumala sa mabasag masabot. I-apply na ko di ang masabot nga naman. Nagawhag man si San Pablo nga mo gamita, mo tuo ta sa tradisyon nga ilang giwali. Therefore, dili lang kasulatan ang ilang gibasa diya. Although, kana nga statement sa buhat 17:11, nagbasa sila adlaw-adlaw. Wala maka-state Okay. di ana nga gitawag na tog apil ang tradisyon, pero sa ilahang pagkinabuhi as sa pagtuo apil gyapon na. Kasi San Pablo nagtudlo man ana. Sige. Okay, so Sige, panguta ane, na. moderator sa. Next question. Sige. Okay, sunod panguta na. Sunod panguta na. So, Time, o yun bro, ka, time, bro. dili ka mo sukol sa challenge kay dili mabasa ang nagtuon silang tradisyon. O yun ka, nga di ka mo sukol sa challenge. Ay, gisuklan ako yan. Gisuklan man na ako imong challenge. Yan niya, paminaw sa. Ayaw sa Ay sa, gisuklan ako. Mukuan ko ba? Mutubag pa ko. Napugoy 1 minute. Naunsa. Napugoy 1 minute. Ay, sa ba? Mutubag og kategorikal. Basta mutubag og kategorikal, lasa tong rules nga mo explain og 1 minutes. Oh. Ingon ani ba? Akong gidawat ang imong challenge. Di ba? Pero, take note, kana kung naay giingon di ana nga kana bang kanang di ba niingon ka nga sa buhat 11 nabay mabasa. Kana kung ang atong tema walay term masabot. Ako nang dawaton. Sige, Mr. Moderator, basahon niya nga nagtuon sila og tradisyon. Kuha ng pulo masabot. Ayaw Maula. Pagkaday lang. Ay, next question na lang. Next question na lang. Kaday lang. Bro, ani ni bro, nagbalik naman ko ana, mga kaduhan na mo nagbalik, nasa tong rules nga basta Okay. ang mga paralitan doon ay palasiman pangutana or dili man mo makasinabot or di man matubag, palasiman or di matubag or di mo makasinabot, dito ta sa sunod ng pangutana. Okay, next question, moderator. Iyang gidawat akong challenge. Iyang gilitok, ang buhat 17-11 nga nagtuon silang tradisyon. Muna ang akong challenge saya. Kung dawato niya, mapildi ko kung mabasa. Kung dili mabasa, pildi siya. Ana na, Mr. Moderator, ayaw nang kuha masabot. Ayaw pag butang na masabot. Ana mao gani, mabasag masabot nga nangingon ra magag mabasa asa namang masabot ani niya.
Dili usbon ako ang tema bro. Basahon ako ang tema ninyo kay para dinhi ra di pa ani mobalik kay isip ko sa moderator ako ra gini balik. Matod pa dire tema afirmatibo yun sin gapo pamatud-an ko nga ang Bible alon nga pagtuo usa ka dakong binuang sumala sa nasulat og masabot sa Biblia og referensya. So balik lang ta bro. Namay gitawag na nasulat ug napoy natawag nga nasabot, masabot. So diha ra ta bro magbalik ana nga ato tema. Sige, next question, next. Kay, marag naluoy na ko ba? Kaluyan na. Di, sunod pangutan na. Sunod. Okay. Kinsa may nagsabot-sabot nga doon na tradisyon ilang gitunan diya sa buhat 17. Ikaw o ang kini matao sa buhat 17-11. Kategorikal. Ang mga tao nga naa sa buhat 17-11 masabot diha ngano ang giingon sa Oseas 14:9 ang maalamon kinahanglan angay musabot sa nahisulat unya ang nahisulat diha ngayon ra kag asa man diha ang suwat asa man pagsabot naningon man diha sa buhat 17-11 nga mo gigamit nga nagtuon sila kada adlaw sa mga sinulat unya na kana raman lagi brad sinulat naman lagi ayaw kalimot nga sa ilang pagtuon di ana di na to makita nga gidugtong na sa 2 Tesalonica 3:6 nga likay kamo ni ining mga tao nga nagkinabuhing way batasan ug wa man gani mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Now, nagpasunod man sa San Pablo tradisyon, therefore kanang gibasa nila nga kasulatan, apel gyapon ang tradisyon ipasunod di ana di kay alon lang. Next question. Okay, sunod pangutan na matod niya nga ang tao ko no mo ay nagsabot-sabot siya sa buhat 17-11. I-challenge ako siya Mr. Moderator. Kung mabasa niya ang mga tao diya sa buhat 17-11 nga nagsabot-sabot lang sila sa maong tradisyon. Objection, objection. Ako ikwan. Karon sa object Di ba? Wala man tama. Nagtanaw karon. Wala man ta nagdebatihay dinhi nga ipabasa gid ana letra por letra kay gwa pildi mao bitong miingon ko sumalas mabasa ug masabot ibutang nato ni uyon ko atong giingon nimo nga ikuhaan ang masabot sige nag-ingon day kong basahon letra por letra mabasa lang pero dili letra por letra unsa ni o da klaro kay nang imo wa ginay kada laging Bible alon nimo wa lagi nay pulos tanawa bitaw na imo harong gibarugan no pagsilbi Paka lagag challenge. Next question. sunod pangutan Okay, po. sunod pangutan na. Sunod pangutan na. Ay, sige katawa, kayo mong ginatawan hilaw. Sunod pangutan na, Mr. Eugene Gapo. Kinsa sa mga Bible scholar nga pariyo mo gunahuna nga masabot nga kinin buhat 17-11 nga nagtuon sila og tradisyon. Kinsa nga Bible scholar nga imong masuportahan kinsa palihog tubag. Nga nagtuon sila tradisyon? Anang niya? Kinsa paminaw balik ko na ako ang pangutana. Sige, sige. Nga Bible scholar nga pariyo mo pagsabot nga kining buhat 17-11 nga doon na sila tradisyon nga ilang gitunan. Kinsa sa Bible scholar? Nangutana siya og kinsa nga Bible scholar? Dili Bible scholar, wala ko'y mahatag nga naman. Ang mahatag nako si San Pablo mismo. Ang kinsa mao'y hingtungdan di ana, mao'y na content ni San Lucas anang buhat. Nga naman, daan lagi sa 2 Tesalonica, niingon si San Pablo, likay lagi mo sa mga tao nga walay disiplina o wa magkinabuhi sa tradisyon nga amang gipasunod ninyo kinsa man ang term ninyo di ba naka-refer sa mga tao nga nagtuon sa balaang kasulatan that is why kanang giingon diha nga nagbasa kasulatan apel gihapon ang tradisyon ipasunod di kay basa-basa lang ang kasulatan. Next question. Okay, sunod pangutana, sunod. Okay. Sige, magbalik-balik ana may tungod sa tradisyon nga gibasa ni Pablo. Ako pangutana. Pareho ba mo tradisyon ni Pablo, Roman Katoliko ni Pablo? Yes or no? Subag. Ay, pareho kay apostolic tradition maning amo. Unya kaning apostolic tradition, mo nang mga tradisyon nga gikan sa mga apostoles. Ani maambak magpanguros ani ron, ang uros bas Pablo. Tradisyon na nyo. Nagrosaryo bas Pablo, tradisyon na ninyo. Mana man eh. Sige, basta kay amo ha, apostolic tradition. Dili to mga tradisyon nga himo-himo laman og katong dunay diferensya sa utok. Next question. Okay.
Sunod pangutana. Tubag ato ang imong gitubag karon nga pareho mong tradisyon ni Pablo. Si Pablo nang oros. Sige, tubaga. Sige, tubaga. Ay, katawa. Pareho ka karon. Tanawa lagi. Sige, tubaga na. Oh, di ambak na tagpanguros ani nga Bible alone raman ta, moderator. Bible alone. Binuang ba ni niya? Ay sa ba? Nasa tong rules paminot. Objection Sa ta. Bible Sa nasa sa mo object sa ako. Kadto Ang Bible alone among gidebatihan. Sige, Nga kla object. ang Bible alone nga among gidebatihan dakong binuang mo ambak na masag nanguros bas Pablo nga tradisyon magkanawa mi magtudlo og kanang kung sa inaan na tradisyon. Counter ko, Mr. Moderator. Ipangutahan na ko siya kay sige may bagbalik ang tradisyon na gibasa ang sa ti Pablo. O nya nitubag siya Mr. Moderator nga modagan dito sa mga panguros. So muna ako siyang gisundan ana. So pareho Sige. pero niya pareho ba? Pero gusto man niya, pero Brad, gusto wa pa ko Joke lang, moderator sa ang atong sige. rules na to rules number 4 na adre na dili pwede mogawa sa tima ang pagpabarog ug ang pangutana sa mga debater. So balik ta bro, nag-isgot naman tag panguros unya ang atong tima dili man ta pwede mogawas. Objection Dili ko, po na to moderator, pwede dungangan, objection. di po na to pwede kulangan. Sige unsa objection mo bro? objection ko. Nakoy objection. Tama na. Ingin man sila pareho sila og tradisyon ni Pablo. Kaya mo man nagibalik-balik ang bersikulo. Kanya karon nilitok siya nga mudagan ko panguros. So ako sang gi pangutana na. Nga nabay gi-isgutan ni Pablo nga pareho sa tradisyon ng oros. Adia. Sige. Since ngay wala naman is topic pero ako gyapon ang tubagon. Ningon siya nga parang lagi bagay. Bible og reference ba ang tema? Tubagon niya na. Kadala nga. Hey, moderator gaiko ta. Check. Oh, iko. Nay nag-comment na to di ani nga hinaya man sa sounds. Unsa may sounds ako o kinsa may hinay ani. Okay ra man akong microphone. Lamay ko an. Okay naman makay. Sige. Klaro ra ba tiyong mo? Yan si RL narit matod niya hinaya man sa sounds. Basig sa imong na cellphone Brad. Na may usahay cellphone nga ani mo mabulyumi mo na. Tiyog niya dire. Lagi. Mga tingog sa usan ninyo. Gusto niya ipamugos man gid niya. Ako lang i-explain. Pareho ba mi og gitawag og tradisyon ni San Pablo? Ningon din siya nanguros de San Pablo. Ang panguros igsuon usa na ka patik sa lawas timaan na sa marka ni Hesus anang manguros ta. Okay. Unya unsa may giingon ni San Pablo sa unsa may giingon ni San Pablo sa Biblia gusto niya ipabasa ni abana niya sa Galacia 6:17 sukad karon ayaw na ako ipasamok ni bisan kinsang tawo kay gidala ko na sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Unsay marka ni Jesus? Ang gilitok ni Kristo sa Mateo 28:19, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Next question. Mr. Moderator, wala na tubag pangutana. Kaya bersikulo Natubag si na. Pablo nga pareho silang tradisyon. Pablo. Lagi, ngayon mag-aasa man sa Biblia si San Pablo ng oros. O diya, tanawa ha. Ang Galacia 6:17, kana, akong gitubag, gidugtong na ko San Mateo 28:19. Tradisyon mo na, nang oros. O na, nas katoliko, gimo mo na. Objection ta. Ay sa Pablo ilom sa Objection sa mo bro moderator. rinyan sa imong Dili objection. na ako nag-object. Hindi man siya pareho sa tradisyon ni Pablo. Ayaw, dili sa mudagan sa Mateo. Ayaw na siya. Yeah. Focus dire sa Mm. sa Pablo. Aso sa bersikulo kay pareho man sa tradisyon niya si Pablo o kang Roman Di, Katoliko pareho sila nga nang oros. Pwede pa ito baga. Dili mudagan sa Mateo kay layo. Di, moderator, objection. Unsa may object? Objection, moderator. Dili na nagtutugon, kigitubag naman niya. Layo na kinas topic, Bible alone na niya. Abot sig panguros, binuang. Okay, moderator. Moderator, nasa rules nato number 1 ya tahod ng moderator. So ang akong sige. istorya sa inyo karon nga tahod mo musubay ta balik ta sa atong tema. Baliw balik sa tema. Ang balik sa tema. Ano ba? Mr. Moderator, antima Sige, Bible ug objection. reference. Bible ug reference ba? So kanang may lang ma-reference ang tradisyon man silang referensya. So liga po ni siya makakawa sa tema kay
Na masumala man Bible log reference yang gitabuta la mo. Bro, So na nga di bigano sa moto ba gani kay di mo sa gusto Bible alon na reference ang gipakuan para ko. So yan bro, ito ba? ako sa naadere Okay, nasulat bro sunod na sa pangutan na roll. sunod. Kay laloy na Sige, kay ko sige, pagkayo sige. ba, di na katubag. Sunod pangutan na. Sige, sunod. Hilaw ang ginatawa no. Sige, Sunod mo sunod, sunod. Di na rin ako. Okay, sunod Sige, sige. pangutan na. Okay. Sunod pangutan na. Ining Bible alone. Kung ako magtuo sa Bible alone lang, maluwas ko o malaglag. Malug tubag. Malu- kung ako moto sa Bible alon lang maluwas bag malaglag. Malaglag jud ka kay ngano man. Unsaon na lang nang giingon ni Kristo ang ni San Juan sa San Juan 20. Daghan pang mga milagrong gihimo ni Kristo nga wa masuwat ni ining basahuna. Ug di nimo na tuuhan imo nang isalikway basig mo nay kalaglagan nimo. Nya wala ra ba nas Biblia? Asa man ni karon? Og gipreserba na sa simbahan Katoliko. Muna kung moingon ka nga malaglag ko, ikaw gaingon dili ako. Sunod pangutana, Mr. Moderator. Sunod pangutana. Sige, sunod Challenge pangutan ako na. sa Mr. Moderator. I-challenge ako. Sige, si challenge. Kung mabasa na ako, kung magtuon ko sa kasulatan, makaangkon ko sa kinabing wala katapsan. O yun ka, dawaton mo akong challenge. Mabasa na ako. Sige, ani ha, counter ko. Kung Ay, Mr. Moderator. mabasa nimo di ana, ay sa Sige. agong dawaton nimo challenge ha. Kung mabasa nimo diha nga magtuon kas kasulatan lamang kaning alon. Objection. Hildi ko. Kaning Moderator, term lamang ha. nga ng akong pulong. Ay sa, kadali. Oh, Bible alon Dili man niya ang atong dugangan. topic. Imong kuhaan. Sige, isa. Dili niya dugangan ang akong pulong. Objection na, tama ha? Matod ni... Di ayaw lagi kuha ya kung topic ang ako ang Bible alon lang. Kadot lang. Alon ba kanang term alon? Bro, hilom sa Dapat ko objection. hilom pa. O, kadot lang, hilom sa mo. Si bro, Juan, yun din, mudawat daw siya kung dunay gitawag na lamang. Unya, Di ani ha. Oo, sakto, tama. Objection sa... sige, object bro. Okay. Objection sa dili magsapaw-sapaw kay Lagi, tagsa-tagsa lang. sapaw apiki naman eh. Sapaw-sapaw naman. Sige, tiwasa bro, Ako tiwasa pangutan na bro. guys na Mr. Moderator saya ha. Kung magtuon ko sa balang kasulatan maluwas ba ko ingon sa malaglag ko. Mo di akong challenge, dili na dugangan akong challenge. Ayaw na bro. dugangi. Oh, Kung nabasa na ako, Di. Objection. Niingon siya. Kadot lang, Counter, kadalang. Sige. Sige, saman. Yun ani bro. Niingon siya ganina nga. Gani ha. Niingon siya ganina moderator nga kanang Bible alon lang ug muto sa ning Bible alon lang malaglag ba siya? Niingon ko malaglag. Kay kun na gitubag ko, gi-explain ko. Ingon siya sige challenge. O ginawa ta ko imong challenge kung naay term alon ha. Naay term alon. kadali lang. Oh. Akong gilito, kasulatan, dili, Bible alone ng gingon. Ani, Kung ako Ay, mabasa isa pa, sa isa pa. kasulatan, Sa kasulatan, isang i-review nimo na imong video, ingon jud ka kung magtuon kog Bible alon lang, malaglag ba ko? Mabito tong niingon ko nimo, tinglaglaga gyud. Nya karon imong Ayaw, challenge. dahil lang, Basa objection, kung dahil lang, makabasa ko. objection. Sige idawaton ako na. Niya. di, kaya lang, objection ako. Ang imong tema, Sige, sama. so kumunsing sa lang, kang kasulatan, Bible alone na, ikaw binabutang sa Bible alone, kanang Dili oy. ulo nga. Pag moingon ganita kasula sa isa, pati, Next question. tagsa lang ta para Tala, may moderator kay Hadlock. tagsa lang ta. Ano ka challenge? Ay, Next ikaw question. next question, ayaw next question. Puungot ta diyan ang challenge nimo. Di next question. Kanina to imong challenge. Next question. Ani ba? Iyang Sa ayaw sa next question. Gisakyan ako ang imong challenge ha. Adlo kasi imong challenge akong dawaton. Okay, Osborne akong challenge. Isa pa. Nabasa Kanang wabasa nimo nga Bible alon ha. Bible alon jud. Sige. Bro, Mr. Moderator, akong challenge. Kaduha naman kaduha. Sa akong tanaw, kaduha or katulod mo ng object. Nasa atong rules Okay, bro. sunod Kung pangutana. dili magkasinabot, Okay, sunod kaduha, pangutana. katulo, o isa pa diha. Sunod na nga pangutana basta di magkasinabot. Okay, so Sige. na. Asa sa kapitulo, bersikulo nga ang magbasa sa Bible alone usa kada kong binuang asa sa bersikulo.
asa sa bersikulo kapitulo nga ang magbasa sa Bible alone dagkong binuang o ba na imong pangutana? O basaha o. Kung nangita kag berbate sa tubagon, tubag. Kung nangita kag berbate, wala lagi tay mabasa ana nga naagyoy kaning term alone nga Biblia nga kung mag-alone lang ta diya, wala laglag ta. Kanang giingon imong berbate, mao lagi na kung giingon. Wala lagi pulos na imong berbatim kanang Bible alone. Ana nangita ka, di ba dili makita. Unya mingon ka, tanawa di lang di makita. Binutbot na ng imugap. Nya kana lagi malibang tag ngilo wala man na. Samot ko din nagbinutbot na niya. So wala lagi na di lagi magpulos mangutana kag berbatim. Wa tay mabasa pero masabot niya. Sige. Sunod ko. Luoy na guys. So, napay sila kami. Moderator pa. Hilaw ang ginatawan. Kana bang lisod gyud pangutana ba lisod. Isa pa, usa sa atong rules na adire nga wala lang tay side comment. Personal wala lang. Okay, sunod mo ito. Ato kang likayan. Okay. Oh. Okay, sunod ka pangutana. Pangutana ka kanang mga ma-challenge san. Mr. Moderator, pila ka pangutana? Pila? Pila lang ka minuto? Kutob sa mahuman imong kuan, imong minute. Pila lang ka minuto 10 ya? minutes man. Pila? 10 minutes. Pila na dia timekeeper? Bro. Okay na. Kuha na lang. 40 seconds na lang siguro. Pila? Pila? Sikan na lang, segundo na lang? Isa ka pangutana na. Talaga pangutana. Sige, last mo. Naluoy ang oras na. Bilhin niya po. Okay. Basa ko dire sa Dalabing Bible. 2 Timoteo 3:16. Nagingon dire. Premise. The whole Bible was given to us by inspiration from God, and it's useful to teach us what is true and to make us realize what's wrong in our lives. Pangutana. Gusto ni sayo. Ang tibok Bible. Husto, pero wa Okay. kay mabasa di ana nga alone. Husto, pero wa kay mabasa ang Bible alone. Ningon day San Pablo di ana, the whole Bible alone. Na di ay. Wala. Oh, Bible lang. Yang Katoliko gato ba na check. Mabito na inaasa usa sa mo secret scripture. Gituan dyan po na muna. Pero pag mo ingon mo, awat mo gutaan ng term alone, wala gina. Wala pulos. Sige na. Okay na, time na. Okay, salamat kayo no sa nahuman na ang cross-examination ni Bro Jeffrey Rinyan. So ang sunod nga mamahayag na pud karon or magpabarog mao nga atong isuon nga si Bro Jeffrey Rinyan pa 10 minutes nga pamahayag o 10 minutes usab nga cross-examination ni Bro Gapo pagkahuman sa presentasyon ni Bro Arinian. Sa pagsugod nimong istorya bro, magsugod pud imong oras. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Klaro na kayo mga igalay so no nga kanina ra na nahuman ang taan debate. Aksyon nagsikisyo ang kapang. Daga na kayo siya mapalusot pero ang tinuod mga igalay so wala na siya ilusot. Kaya ngano tanawa ang ginatawan hilaw, ha? Unya gasapaw-sapaw sa diyang mo challenge ko. Manay gusto na ako kanang challenge diretso ba? At mahuman. Pero siya ang gibuhat, nag-counter challenge. Kung siya ang gawiran, nagawit siya sa alon o sa pulo nga masabot. Manay nakakuan siya ha. So, klaro og tin-aw mga igsoon, mga igala, diri sa balang kasulatan na ang pagsusi sa kasulatan mag-angkon kamo sa kinabuhing dayon. Ha? Kung ato ning dawaton ning mga tradisyon sa Katoliko nga wala mihaom sa Biblia, sigurado mga igsoon, dili gyud na kabubuton sa Ginoo panangitan. Si Pedro gihimong Santo Papa, dili man amo oy gitulog Biblia. Si Pedro dili mo kaon og manat mamugaw wala sila mo kaon. Wala mihaw ang ilang mga tradisyon. Purgatorio, wala yapon mihaw. Wala man si Kristo nagtulog purgatorio. Wala nagtulog si Kristo og mga kining pagpanguros. Wala. Kana ilang mga tradisyon na ilang gidugang karo wala na mihaw sa Biblia. Mao nga dili mo sugot ang Seventh-day Adventist o dawat sa Bible tradisyon ni ini mga Katoliko kay wala mihaw sa Biblia. Sabi na si Martin Luther migawa sa Romano Katoliko kay ano nasayra ni Martin Luther ang mga tradisyon sa Katoliko wala mihaom sa Biblia
O na usa kay hinungdan nga mihawa. O bilang daghang Katoliko nang hawa sa membros Katoliko dagan nang hawa. Kay ang ilang mapagluran wala mihaom sa Biblia. Usa na ang karason. Pagulang kaganina pila ka buk na bautisman 2,000 ka buok kay ngano nahayagan sa kasulatan Biblia mismo mao'y gitudlo. Wala gitudlo ang tradisyon. Ha? Giwali igsoon ang Biblia pila ka buk na bautisman 2,000 ka buok. Wala gitudlo ang tradisyon. Kay ngano instakto ang giingon ni Jesus Christ nga kung kamo nagasuti sa kasulatan makaangkon kamo sa kinabing dayon. Wala gi-insert ni Kristo diha ang tradisyon nga gitudlo gikan sa dakong simbahan wala. Nga mao Katoliko wala ni haong Biblia. O nga kung ako'y Katoliko mga igala igsoon dili ko babili sa mga tradisyon nga hinimo lagtao. Hinimo ra man nagtao. Dili man nagikan prinsipyo sa Biblia. Unsay gingon ni Kristo? Bawag lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit ang kalagdaan, hindi mo lang magtao. Hindi mo raman nagtao. O na nga, balik tas Biblia. Balik tas kasulatan. Ha? O sa may gibalik sa kasulatan. Mismo ang balang kasulatan, gituga ni Pablo, ang tibuok kasulatan ng Bible. Gituga. Araw ang tao, may mo mabadlong. Wala man gingon ito nga, ang tao mabadlong, pinagis tradisyon, wala. Wala lagi nung nito nga, ang tao bago pinagay sa tradisyon. Wala mga igsalay son. Tatanan nga namin na nga mga Katoliko. Kung nadungog ninyo nga minsay, balik mo, bala kasulatan. Kaya kasulatan, makatod kanimo yung kinabing dayon. Dili, tradisyon, nagigama sa dako nga simbahan, nga wala mihawom sa Biblia. O yun na, igsalay son. Na atong sundo ng Biblia. O sa gingon sa Isaiah, ganyan na yung gibasa, 34. So siya, ang mga pulong matagusa ka litra sa Isaiah 34. Walay kulang ini. Insakya, Genesis to Revelation. Araw sa kinabing dayon. Ay, nga ng tradisyon. Kaya wala. Ha? Wala. Purgatorio. Masapan na diya, mga bunyag, pisik-pisik pata, o sa panauban diya. Yung mga tradisyon karon gaya mo ng mga doktrina. Mauna, mga higala iksoon. Sa usa sa tayo ng hawas Katoliko. Ang gitudlo, wala na Biblia. Wala na. O sa'y gitudlo, mga kalagdaan nga hindi mo lagtao. Wala gano'n yung si Kristo nga. Kining, ang iyong sundon, mauna ang tradisyon nga gigama sa dakong simbahan. Wala na na. Gitudlo ni Kristo. Klaro kayo. Atong basahon diri ang Biblia. Diri sa gitawag na to buhat 5:42 diri sa kining gitawag na to og Living Bible aron makamata ni akong higala nga si Brother Eugene. Ha? 5 Moderator, objection sa moderator. Moderator. Ipabalik tong sitas ngayang gibasa kay wa na ko nadunggi kay putol iyang signal. buhat 5:48. Okay. Buhat 5. Buhat 5. Buhat 5. 42. Sige. Okay. Go ahead. Okay. And every day in the temple and their home Bible class, they continued to teach and preach that Jesus is the Messiah. Klaro kayo sa kuno? Home Bible class. O sa ilang gitudlo ang Bible. Wala nila gitudlo ang tradisyon. Kisa nasulti ang mga apostol. Klaro kayo nga ang Bible mao ni mo tudlo ngadto sa matao. Pinagis pagto. Wala na ng tradisyon kayo. Tundo atong tradisyon mga igsoon. Sama ra kita nga nagsunod sa sugo sa tao dili sugo sa Dios. Ha? Tanawa lang tradisyon. Kung imong tanawon, tanawa katong convert catechism. Ang gingon nito, kung mubantay ka, di ka mo simba sa adong Domingo, makasala ka. Wala man sa Bible. Kung mubantay ka sa, kung dili ka mo simba sa adong Domingo, makasala ka. Wala na sa Bible. Balik mo sa Bible, Likson. Wala mabasa, word for word, Genesis to Revelation. Kung mo trabaho ka sa adong Domingo, makasala ka. Wala na mabasa. Ngunit tradisyon nila.
Usa sa rason nganong daghan ang Katoliko nang hawa kay ngano giusab nila ang pulong sa Dios. Oh. Ikaapat kasugo sa bayang kasulatan, mao ang adoy pahulay gihimong Domingo unya karon mo basa ka kailangan katekismo makasala ka. Adlong Domingo dili man ang basa sa Bible. Ayaw mugtuan ng tradisyonal mas Katoliko. Kay delikado ang inyong kaluwasan. Kay wala na sa Bible. Kaligtas Bible. Usay gingon ni Kristo, Roma 10:17. Aklon ni paklaro sa mga naminaw karon kay kinaong katong di magin makandot kay gaay man ulo, gaay kasing-kasing. Dito ni sa naminaw, paki-share na lang. Ha? Kay naadiri ang kaluwasan, wala sa tradisyon ni gama og tao. Roma 10:17 unsay gingon ni Ginoong Hesus ay ni Pablo. Sa pagtuo mag-abot gikan sa madungog, ang madungog pag-abot pinaagi sa pagwali may tungod kay Kristo. Diri ang atong kaluwasan. Diri sa Biblia wala tradisyon. Gugba na yung tima. Wala na kabarog. Ha? O yun ang gani siya. Lito ni gubaon niya ako ang tima. Ay gubaon niya ako ang ipahayag nga pistos balang kasulatan. Iyon si Ginoong Hesus, balaan na sila sa kamaturan. Ang pulong mao ang kamaturan. Iyan ang gubaon. Kada kong binuwang kay kontra ni man Dios, kung imo ning gubon. Kay gamit kas kaaway aron gubaon ang Biblia nga makahatag kaluwasan 1:5:39. Balaan na sila sa kamaturan, ang pulong kamaturan, gubaon imo na. Kung gubaon ni ang Biblia gibaruganan sa tao. Usa ka sa kain ti gamit sa kaaway nga mao ang yawa nga muguba sa kamaturan sa Dios. Mao na 2 minutes lang muna. Pila ka minuto? Dalawa pa daw. Okay, 2 minutos. Mao na nga kamong mga membro diya, no? Sa mga Katoliko, balik mo sa Biblia, basa mo. Agi ingon ni Kristo na kung kamo nagasulis sa kasulatan makaangkon kamo sa kilabing dayon. Ikaduha ay gingon ni Kristo dito mga igala igsoon nga sa maong na bersikulo diya sa Matthew 22:29 nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan. Kisi nasayop katong dili mo to sa Biblia, Bible alone. Oh, kinsa man ni kini ang kapang kaya gito nani kabalo mo karang tradisyon kanang CCC di ako dili dagano nagbaad dili ako mga katekismo ba ibasa na ko wag yung Biblia ang ubanani ha mao na mga higala igsoon nga klaro tinaw usay gingon diri sa mga bersikulo diri sa mga akong gibasa ha diri sa Roma 15:4 o sila gitunan Biblia dili ang tradisyon. Atong basahon sa Roma kapitulo 15 bersikulo Time. 4 kay bisan kinsa sulat kaniadto Okay, time. sulat ninyo Okay bro, time. Okay, moderator. Pang shout out sa lang sa Diana og mga nag-comment kay maghukad sa kog kanon kay mangaon ko dire ra ko dadon para magkapadayon ta kay murag kutoy man akong tiyan. Sige. Okay, sige. Okay, sige. So ato sa ning basahon ang magkalinaw sa tagbasa sa mga gitawag og mga comment sa atong mga kuan viewers karon. Matud pa diri ni Mel kundi sa si Cesar. Sorry, paspas magkailan ilang comment. Okay, si Mel. Nahimuot na ang moderator. Okay. Matod pa ayan ning reply kang Cesar na Cesar pod bisag asa ning SDA tuki kuno ang gibunyagan karon bakakon. Matod pod ni Rodel kanang Bible alam gikan mana sa inyuhang amahan na si Martin Luther or si Luther kay mismo si Jesus ni ingon luwi sila sa Jod ingon si Kristo nga pabasa sila luwi ni motor inyo po ni mga higala nga kuan mga comment no si
Okay, Rodilin, matod pa niya dire, Bible alone. With Martin Luther, not from Jesus. Inyo po na mga higala, no? Murag kamog yun ang ga-compile sa Bible. Matod pa ni bro Eduardo Kalunsag. Ni Roland Koy, naghambog na sad ka. Nahaylo mana sa noodle pag human ana ni balik ra RCC. Naadod GS amo o SDA ni balik RCC. Si Jumel Valoria, matod pa ni Jumel, pildi si Jeffrey. Moderator, mga unta, tanan. Set out ko sa timer o moderator. Sige, sige. Salamat. Okay, okay na bro. Okay, so nahumana ang pagpabarog no sa negatibo, dili napunta sa pagpasamanon sa afirmatibo, no? Ngadto kang bro Jeffrey Rinyam. So bro Eugene Gapo, pag sugod mo cross-examine pag istorya, magsugod ka pag count ang imong minuto. Sige. Una na kong pangutana mo ni niya. Bukaon ba kag panihapod bitaw. Joke lang. Una na kong pangutana, imo bang uyunan, tuuhan, dawaton kining agong tema nga Bible alone usa ka dakong binuang. Sumala sa Biblia, sumala sa mabasa ug masabot sa Biblia og referensya. Imong dawaton na isalikway nimo. Okay, tubag niyang tubag. Salamat sa sayo ni pangutana. Okay nang debate ta kay ni supak ko. Okay, sunod pangutana. Kanang lisod. Okay, sige. Karon challenge question moderator. Sige, mahilig mo sig challenge. Yeah. Kung mabasa niya sa Biblia nga Bible alone dili binuang kanang term alone ha pildi ko pero kung di niya mabasa daog ko ni niya. Sige. Objection moderator. Objection. Nya ko objection na Mr. Moderator. Okay. Ang yan tema masabot. Babi na naging gugan nga kasulatan. Kanang kasulatan mao naman ang Bible alone. Masabot man na siyang tema unya mag-challenge no siya. Kung ibalin na Hindi mo nisupak. Sige. Kung ibalin na Dia. niya masabot. Dia. Laing pangutana na lang kay di niya dawaton. Laing pangutana. Kinsa sa mga tawag ani ni ang mga apostoles ni Kristo nga gawali nga miingon Biblia lamang. Kasi masabot na lang kanang term Biblia lamang. Ay sa man na ang isulat ni Pablo bago pagayko ni tubag 2 Timoteo 3:16. Ang sagingon dia the whole Bible mo na tubag. So Moderator. Laing pangutana. ako'y Sige. pangutan na ayaw moderator. Lagi. Sige, I-address na pangutan ko sa moderator kay. Lagi. Sige. Kung mabasa niya diha Bible alone. Lagi. Kung mabasa niya diha kanang sa yang gigamit karon nga sitas nga the whole Bible nga miingon the whole Bible alone. Kinaaman sa atong tema alone. Dili lang kay the whole Bible. Naman sa alone. Kung mabasa niya diha the whole Bible alone, pildi nako aning debatiha pero di niya mabasa. Iyang gikuhaan akong tema. Sige. Asa pa. Basta mabasa niya kay naa sa tema namo Bible alone ang iyang gigamit Bible lang the whole Bible asang alone aning niya. Sige kung mabasa niya alone diha pildi ko. Okay. Objection Okay. moderator. Objection. Yung saman. Niya ka objection. Ayan tema masabot. Mabeginan ta kinakuha ng masabot. O niya karon niya pangutan na Bible alone. So kung hindi ko mong gamiton, pagingin nga Bible, Yeah. wala na ilain.
lang mingon kag insert nimo na ang tradition nga Bible ra man na. Whole Bible. O naman Ay, ang isa whole pa, Bible. isa pa. Genesis Isa to pa rin, Revelation. isa pa, namin nag-challenge una, buti pasabot, kung namin mag-challenge, dawaton ba o dili? Dili Di- na madawat ang challenge kay dili moderator. tayo pag yung pangutana. Inani moderator. Inani ha. Oh, Ang pangutana niya o ang iyahang gigamit si Tas is the whole Bible. Sa ato ang tema, klaro man na diha nya Bible naay pagkapin ang Bible alone dili kay Bible lang nya walay alone. Bible alone man. So kanang si Tas nga yung gigamit karon kung makabasa siya dihag Bible alone, bisag dili na lang nato ingon nga kanang masabot kay na iya magikuha na kong tema na may alone. Pildi na ko ani niya. Kung di niya mabasa, pildi siya. Bro. Objection. oh, isa. Siya Oh, sige, tima sige, na masabot. Nay masabot yan tima. So pagingon niya ba whole Bible, so alo na siya kay masabot man ka. Mabi nang ganyan pa ka Di, counter, masabot. counter. Counter, ha. Inani, kadjut lang, moderator sa, inani ni siya. Kaya doon na may challenge. Ang unang nag-challenge si bro, yun din, unsa man na bro, Ito ba gan ako na Inya- Mr. Moderator? Imong dawaton ang Dili na ko challenge niya madawat o ang dili? challenge kay sayop. Sayop ang challenge. okay, dili dawaton kay sayo, okay. Sunod bang utana? Sige, next question. Kanang imong gigamit nga the whole Bible na ay term alone diha wa. So akong ibasa whole Bible, walay pulong alone kay ngano, ang imong tima masabot man gud. Inan tapi tawag kay na nga kuha nang masabot di ka mosokol. Okay, so matod nimo wala man day mabasang alone. Pag ingon sa akong tema nga Bible alone, mauyon ka na dili. Dili ko paminaw, di ko mo yun kay ngano. Klaro kayo, aga ng Bible, whole Bible, mao na ang alone kay imong tima masabot nya karon. Inan tabi taw ka nga kuha ng pulong masabot para may mong di ba tigod. Hindi karon di makamusugot. Kalawa karon di na lang. Sige. Sige, di ba? Walay mabasa yang gikuan. Next. Kaning gipamulong nimo nga ang kinahanglan ang gitudlo na agis Biblia kay ingon ka ang gitudlo namo wala mas Biblia. Mao nang ingon ka nga wa gid klaro ning kagapo. Now, question. Ako ni sakyan. Ang imo bang gitudlo karon na as Biblia? Ang inyo bang gitudlo sa Seventh-day Adventist na as Biblia? Okay, ang nasulat sa Biblia katulang gitudlo nya At sa Brad. Objection sa. Ingon ka nga ang gitudlo wala sa Biblia ilang gapo panguros, purgatorio, abot magay kato. Karon ang pangutana, baliho na ko kag pangutana, naa ba sa Biblia ang inyong gitudlo? okay, tubag ko, paminaw ha. Nice. Sugo sa Dios nga angay sundon napoy mapulong diya nga wala gisugo. Sa moderator objection. Wa ko mangutanag nabay angayan, nabay di. Naa ba sa Biblia ang inyong gitudlo? Yes or no? Kadjut lang, nasa tong rules dire. Isa pa kadjut lang ha. Moderator sa, nasa atong rules dire nga tubagon pag una ang categorical ay mo explain og 1 minute. Okay. Na tubag ako Mr. Moderator na pero dili tanan Okay, naa, pulong sa tubag. Biblia nga gisugo. Oh, dili tanan kay na may mga sugo nga wala na padayon tama ceremonial. Oh, sunod bang utana? Sumala nimo naa man di ay sa Biblia ang inyong gitudlo. Nya gitudlo ba sa Biblia, naa ba sa Biblia si Ellen Goldwhite o sa ka magsasangyaw? Sa inyo man ang gitudlo. Tagna. Daan ka pa ipangutanan. Brad. Sana Lagi ba? Naa ba, wa ko mga tanag sa base bastag na. Naa ba si Ellen Goldwhite karon sa Biblia nga usa siya kamin sa hira naawa? Okay, motabag ko. Na sumala sa tagna Joel 2:29. Sa katapusang adlaw
Dunay babae, makita sa panahon. So, ang katapusan mga kulay adlaw, wa pa na ni tabo sa panahon dong tugon. Naitabo sa 18th century. So, gitagna si Ellen G. White. Pag ingon yung tag na, dili mabasa kay gitagna man. Sunod, pangutan na. Sige, di lang ka nako gukudon ana kay murag ma-out of topic ta anang tunguda kay muntang magtima og bahin aning Ellen White. Ang akong pangutana niya. Kinsa ang nagtudlo nga Biblia lamang ang basihan? Ha? Biblia lamang ang tuuhan ug basihan. Oh. Nga kanang ni dili binuang. Kinsa may nagtudlo ana nga tawo nga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kanus ka giingnan ana niya? Basta ang sabi ko, panaway, pangutan na, balik ako na. Ang pangutana nako kaning Bible alone lang dili binuang. Kinsang tawhana nga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo ang nagtudlo ana nimo. Kanus ka gitudloan ana niya? Ay, siyempre, ang Biblia, may nagtugan, tama ni Pablo. Ang tibuok kasulatan, gituga aron sa pagbadlong, sa pagsaway. Si Pablo nagsulti. Dili bilang kinsa. Biblia. Sunod pangutan na. Kanang ni ang tibuok kasulatan wala ba nailabot ang tradisyon ana? Oh, wala gilabot kay naging tibuok kasulatan gani. Wala tradisyon Katoliko diha. So kung walay labot ang tradisyon, nganong nanudlo man si San Pablo og tradisyon kung way labot kung Biblia lamang? Okay, Nganong nanudlo siyang tradisyon? Okay, diyan tubag. Paminaw ha. Kanang tradisyon ni Pablo, tradisyon Katoliko lahi. Biya na nga ang Bible alone. Moderator. Objection sa Naman. di ba? Ang akong pangutana, nganong nanudlo si San Pablo og tradisyon kung walay labot ang tradisyon kung Biblia lang ang tuuhan? Ipatubag na niya. Okay, motubag ko. Sige bro. Yeah, paminaw ha. Si Pablo nagtulog tradisyon, pero kanang tradisyon ni Pablo, haom gikan sa yahang panahon sa iyang pagwali, panahon sa iyang pag-apostol. Pero ikumpara na to ang tradisyon ni Pablo ug sa Katolikong lahi. Maobiya na nga si Pablo nagingon dito sa sayang sulat sa buhat 17, adlaw-adlaw sila nagsulti sa kasulatan. Walay apil ang tradisyon sa Katoliko. Sige, lain pangutana. Kanang hub 8-8 maingon, read the history book and say, tuuhan mo na o imong isalikway na niya? Okay, tubag. Kanang bukan history, Genesis to Revelation, maunang history, walay tradisyon sa Katoliko. Di ako Bible dito. Brad, moderator. Objection siya. Sige. Tuuhan ba na niya, yes or no? Tuuhan ba na niya, yes or no? Yan, natubag na ko, Mr. Okay. Moderator. Kanang history. Kung mangutana niya ha, wala ko mangutana niya moderator, unsa ng klaseng historyhan na, encyclopedia ba na, og niya ang Biblia? Tuuhan ba na niya, yes or no? Okay, matubag ko. Kami na sa klaro kayo, kanang nga history, mauna ang Genesis to Revelation, mauna history. Dili nang history. Ay, moderator, objection sa. Isa ba? Sige. Di oyo Sige, naman. Wala mo ko mangutana ni. Karon sa moderator Di ba? ang pangutana, ina na akong ipaklaro. I have to explain og 1 minute. Ang categorical mo ni tuhuan Oh. pa nimo or dili. Then I have to explain. Ituwan ako na Mr. Moderator, pero kanang nga tradition, Good. history, kami na sa mauna ang Genesis to Revelation, kasaysayan man na. Kasaysayan man na, ang history man na, panahon ni Mrs., panahon nila ni Juan, David, mauna history. Dili ng history sa Katoliko nga wami ang Biblia. Sunod ang utara, dili ka formal lagi. Sunod. Okay. Moderator, iyan namang gituuhan di ay ang sulat ni Job Kapitulo 8, versikulo 8, read the history book and see man. So, wala ko dapat ipangutana ni niya, kay ang iyang Bible alone nga sa wa pa ko mahuman. Sa Bible lang ngayon, objection. Ay, sa ba pa ko mahuman, musapaw-sapaw maga. Klaro na to ni ba? Di na lang ko mangutana kay in the first place, yan naman ang gituuhan di. Wala mo click yung Objection, Bible alone kay pabasa pa dahil ang kasaysayan.
Sir, sige, sige, sige. Moderator, laing pangutana na lang. nakadalang objection. Ang akong giingon nga history kanang libro ni Moises. History Laing pangutana. Dili nang history sa Katoliko nga wami ang Biblia. Okay, sige, sige. Laing pangutana. Okay, sige. Laing pangutana. Kanang sa sulat ni Apostol San Juan miingon siya, daghan pa kayong mga milagro nga gibuhat ni Hesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wa masuwat ining basahuna. Ang pangutana, tuuhan ba na nimo karon o dili? Kanang wa masuwat nga gibuhat ni Kristo, tuuhan wa dili? Okay, mutubag ha. Aminaw. Mutuuhan ako na dili na tradisyon na gimos Katoliko. Aminaw. Naay mga pulong nga wa masulat nya o gisulat dia sa Juan 21 pero kana siya nga pulong nga masulat dili na gikan sa Katoliko. Kaya ngano, ang history sa Katoliko wa may ang Biblia kanawa ng world history. Ang tao gikan sa unggoy, nya mutuuhan lugar mo na. Una usa nga di ako na matuhan. Naipulong paminusa. Naipulong diya nga wala na sulat. Now, dili pa igwag lang itong yuta, dili na kanang history gikan sa Katoliko. Ilang gisulat ang tao gikan sa unggoy. Sige. Dili na mao. Laing pangutana. Isa na lang kapangutana, isa na lang kayo. Okay. Laing pangutana. Kaya man nagituuhan, ang pangutana karon kanang wala masulat nga gibuhat ni Kristo nga imong gituuhan. Naa na sa Biblia o wala sa Biblia? Okay, matubag ko. Yang naitubag ko. Deuteronomy, versikulo, Bro, objection. Kana bang gibuhat? O kanang gibuhat ni Kristo nga wala masulat sa Biblia nga matod niya iyang gituuhan. Naa ba? Okay, niyang tubaga naa sa Biblia na ay mabutang tinago. Ay kaday lang mutubag ko. Ay sapaw lagi. 29. Ang mga butang nga tinago iya ni Jehova. Kini butang nga tinago dili ni ipadayag. Wala tugutan niya ni ang Katoliko nga mupadayag kay dili mao ang ilang pagpadayag. Usa dunay butang nga tinago nga mapulong. Okay, Dunay moderator. gisulat sa Juan 21. Umanang oras. 23. Mana. Time na. Dabil. Time. Oh. Sige, din napunta sa rebuttal, no? 5 minutes. Atong Tama ni final na niyo, tama ni kape pangutan ni. Final na ni kay. Paghumanin mo sa 5 minutes. Sa paghumanin mo 5 minutes ay pangutan-on pud kag 5 minutes. Niya pagkahuman dayon sa kuan. Sige, go ahead. Go ahead. Sige. Kay nani? 5 minutes. Ako no. Ako? Si kuan si bro rin yan ato pauna then ikaw dai ikaw kay ikaw may nagsasabi Ako. Sige. Okay. Pangutan na po kani. 5 minuto. 5 minutes. Diya ha. Nganong mo ingon man kita tanawa Brad kung nakasabot lang kas imuhang mga tubag sa imong pangutana case close na katong last pangutana nako case close naman unta to. Ngano man gituuhan di ay nimo kadtong mga butanga nga gibuhat ni Kristo mga milagro wala gyud to masuwat. Ang question, naa ba na sa Biblia? Ang question, naa ba na sa Biblia ni niya? Ingon siya mga butang tinago gani. Di ang akong pangutana naa ba na sa Biblia? Kung moingon sig naa, unsa man na? Asa na mabasa ron? Di ba wala man gina? Kay wa gyud na sulat, ingon pagag naa. So amo gina masuwat ning niya. Kay wala na masulat. Pasabutan na imong gituhan nagtuo giday ka nga wa masuwat sa Biblia ug mao ning gitawag nato nga kanang imong Bible alone wa gid lagi na hinungdan kay kung Bible alone lang gid ang atong tuuhan na ug Bible alone lang gid imong tuuhan dapat kadtong mga wa masuwat diha sa Biblia kay wa man gina makargayaw na nagtuohi kanang gibuhat ni Kristo nga tanawa ha ingon sa Juan ingon siya nga daghan ba kayong mga milagro nga gibuhat ni Kristo sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala masulat ni ining mga basahuna San Juan 20:30 ingon ka nga gituuhan man ako nang niya gituuhan man ako nang niya now karon asa man ug wa man gina masulat wala man gina sa Biblia therefore dili lang Biblia alone lang mo bitaw nang giingon ako nimo, pamahaw, wa man na sa Biblia, paniudto, wa man na, naligo si Kristo, nanihapon, na, pero naligo, wa, nalibang ng ilo, wa. Usa na sa mga
imong gituuhan o gibuhat pa magaling na nimo. Ngano gituduan batang Kristong mamahaw ta? Maniudto ta? Unya mukaon ta kinahanglan mo palit kitag sudan? Wa, di ba? So, case close na ning niya. Ug kaybaw lang ka na mga 70 Adventist na minaw na to dire, pildi na inyong debitor. Kay gituuhan man dai niya ang wala masuwat sa Biblia derpo dili lang gyud ay Bible alone. Napagali unta ko'y pangutana niya about ani kanang niang giingon nimo tinago nasuwat ba na sa Biblia may kagwa. Adi sa asa man ni karon, asa man na nasulat kanang gihimo ni Kristo. Nga wa diri sa Biblia, milagro asa man na nasulat karon gibuhat magina. Miingon na kay quits ang tanan. Madahag quits. San Juan 21:25, daghan pa kayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Og kun gisulat pa ang tanan, nagtuwa ko nga ang tibuok kalibutan di gyud paigos kasudlan sa mga sinuwa. Tanawa ra. Asa man niya karon gibuhat ni Jesus. Og wala mong gina masuwat sa Biblia. Unsay gikargahan aning niya? Utos buwad? Ha? Unsay gikargahan aning niya? Ug di magini Biblia, kaya magin masuwat sa Biblia na. Wa masuwat. Asa man ni gikargas librong white. Sa ato pa diay i-grant na lang nato na as librong white, gisuwat ni white. Nagtuo po dai mo og dili Biblia lang. So wala lagi pulos sa inyong Biblia alone. Wala di na magsilbi. Paingon-ingon pa ka nga mabasa ba diha sa buhat 17:11. Pildi na kuno ko. Naay alone diha nagabutang kanang imong gikutlo nga the whole Bible. Ningon si San Pablo, the whole Bible alone? Wagi mabasa kanang sola eskriptura ninyo. Pagtuo ng Martin Luther og diha nagsugod ng pagtuohan ni Martin Luther. Normal nga imo nang i-adapt kay ang amahan sa protestante, kamo protestante san mo base sa inyong Seventh Adventist belief. Ang amahan ninyo si Martin Luther, therefore diha mo tanan nanguhag doktrina. Di mo na doktrina ni Kristong Bible alone kay wa ra ba nagbilin si Kristo og Biblia, nagbilin siya unsa man ang simbahan iyang gitugyanan sa tanan. Therefore gitagaan niya gihabi si San Pedro nga unsa idili dito sa langit, itugot sige, salamat kayo, itugot sa langit. And that is why nga klarong mabasa na to ug masabot kanang iyaha case close, wala gyud ulpog na daan nya makigdebate pa ni siya kung ani mauli na lang kung asa ka dapit balwartiha og face to face magaling taga-abot ani balik talaga sa inyong giatuan kay ngano man pag ingon nimo nga imong gituuhan asa imong Bible alone na wa magsilbi. Dapat kung Biblia lang ay na nagdawata kay ngano man wa magina magkargas Biblia. Di ba kan nagiingon nimo nga ang gitudlo ninyo wala sa Biblia mga Katoliko. Ang tan-awa ra gatudlo mong Ellen White wa garis Biblia miingon kag tagna-tagna. Sa tinagalog hula-hula di balihon aluha-luha ni hilak-hilak kaning trabaho aron. Mao na diha imong Bible alone ikaw ra pud mismo may naguba ana. Kaya nga naman, may tuo man ka nga masuwat. Kanya asa man na napatik, na sa Biblia, wala. O kung sa may kikargahan na nang niya. Apugos, manjug kag ingot ka, nas ka sa isayan, Brad. Salamat kayo, Mr. Timer o sa Mr. Moderator. Okay. Thank you. At dito na to lang dito na punta sa sunod. Cruise examine na 5 minutes. Karibatal. Okay. Pero, siyempre rin yan, pag magsugod sa istorya, pangutana, magsugod ang imong 5 minutes. Okay, sunod pangutana. Pangutana day. Okay, ano pangutana? Kanang ingon nga whole Bible diya sa 2 Timoteo 3:16. Doon na pa ba gidugang nga mapulong or wala na? Subag. All Bible, iman-an na to, doon na pa ba'y gidugang nga mga pulong. Pag moingon tag dihas Biblia, wa, pero kanang tradisyon na Unya, the whole Bible, take note, gipagawas lang na sa mga protestante. Kanang the Living Translation. Before ang Living Translation, wala tayong mabasa ana nga the whole Bible. Whole Scripture, naka-refer na sa sinulat ni San Pablo o kaning niang katong mga giisip nila sa una nga mga librong nilamdagan sa balang Espiritu Santo. Wa pa, di pa man na Biblia na to maisip. At that time, gisulat ni San Pablo na wala pa lagi na mahumagsuwat ang revelasyon. Ingon kag Biblia na. Okay, sunod pangutana. Okay. Mato nimo wala na gidugang. O yun ka nga insakto ang gihingon diri sa Biblia nga dili dugangan o dili punan aron dili madugangan hampak. O yun kana.
Wa may problema na. Di ba kanang giingon diya ni San Juan dili magdugang. Kamo ra may gadugang-dugang ana. Number 1, tag-antagan ni Ellen White wa matuman. Ang tanawa gidugangan ninyo lagi. Ikaduha, kanang mga libro ni Ellen White nga iyang gisuwat, inyo man ang gituuhan. Inyong gipahaom sa Biblia. Di ba gadugang mo anang niya? Kamo ra may naigo ana nya sa Katoliko, gadugang din Katoliko wala. Ngano man, ang gihimo sa Katoliko, that is why gitawag nato na under na sa authority sa simbahan din na ingon nga Santo Papa ang nagbuot-buot ng anak kaya ang Santo Papa igo ra gisugo. Kung naminaw manggali ang dikla sa may giingon diri sa inyong libro. Now, kinahanglan nga ang tanang katawhan makabalo sa kalagmitan nga gituyo sa simbahang Katoliko. Masayod nga ikaw, nasayod ka. Wala. Sunod Next pangutana. question. Okay. Matud nimo nga ang magdugang sa pulong hampakon. Kining giingon sa Matthew 16:18 dunay mabasa ang Roman Apostolika Romana nga gituko ni Kristo. Pangutana, Di, gidugang ni o naabot wala gidugang? kadali lang moderator na isa naabot naman sa Guan Holy Catholic Apostolic Roman Church nga di man na may topic na mo focus lang sa topic kunya ikadua Kadot lang, o ganina naabot sa panguros gisakyan ako karon maabot ako sa True Church unsa may tinuod kadot lang. Ang mobalik ka sa tema na to, ang atong tema. istorya lagwa na yung mapangutan Sige, balik. Sunod po na ka Okay, na balik. sa tema. Pangutana. Okay. Wala sa isupak, Mr. Moderator, sa whole Bible, wala na gidugang. O niya, ang mudugang, sa mga nasulat, ang pakon, o yun na siya. So, unsa pa may among debatian nga, o yun naman siya, nga dili na dugangan. lagi okay ani ba sa Biblia wala lagi tay supak anang giingon ni San Juan unsa may buti pa sabot ang nagdugang ni ining mga basahuna kanarang revelasyon wala butong ubang mga libro ug kanang ingon nimong Genesis padulong anang ni ang gitawag natong sulat ni San Judas anya kanara man revelasyon mao man na nang pangutana Okay, sunod pangutana. gituhan man sa Katoliko gadugang din Katoliko anang gapuno-puno din Okay. Katoliko buot-buot day wa unya og magbuot-buot ka na kay authorization Okay. sa nalag duplicate Sunod siya pangutana. ka gitagaan Okay. Matud nimo, sumala sa Deuteronomy 29:29. Dunay butang tinago. Apa pangutana? Naibalo ka ba kung unsang butang tinago kay dili man ka mutong baybulalon? Yes or no? Naibalo ba ka? kung kanang butang tinago kay bawo kung naay butang tinago nga gisulat sa Biblia pero ingong-ingnon nimo kung unsa man ang mga tinago secret na gani sa brad ani ha tubag buko Nakoy objection. oh Sige, Ako pangutana, Object. naibalo ka ba sa butang tinago? Yes or no categorical? okay dili na nako nahibalan ngano man in the first place secret na gali may balaan pa na nimo nya ikaduha kung imo ginang gamiton damor mabungkag ang imuhang wa man ka nagbungkag nagpaligo nung ka kinaaman day butang tinago ug kanang tinago wala mo ginas Biblia mo nang moingon ta nga di lagi binuang lagi na imong Bible alon no Pangutana. Okay. Sunod pangutana. Kay wala man day Oh. kan naibalo kung unsang butang tinago. So, yun ka karon nga dili lang di ay dili day kanang kuan. Amino ha. Yun day ka karon na akong pagguba sa imong tema nga Bible alone lang nga dili dugangan kay wa man ka naibalo unsay tinago. di ba nakay wala Tubag, di ba tubag sa na. tay pangutanan nimo sa tay pangutanan nimo Balikon. Okay. Kay wala man day ka naibalo sa butang tinago. So, yun ka Wala karon bunting. sa kining Bible alon nga akong karon bagguba sa imo. Yun ka ni nga maoy sakto na niya Bible, whole Bible nga diskutan sa 2 Timoteo. Kay wa man ka naibalo sa butang tinago. Kay di man ka Bible So, dili ko muuyo na in the first place nga no dili sa kadilang dili ko muuyo na kay in the first place nga no Remaining time. Ano? Lang. butang tinago secret na gali balaan pa nimo Okay. unya kung ang butang tinago imo nang ibalan naa din sa Biblia wala imo lagi nang wala lagi pulos yung Bible alone oy shh. Okay, sunod pangutana, Brother Eugene. Okay. So kini butang tinago, wa masulat sa Biblia. Yun ka nga kini siya. Wala ni labot sa Bible. Kini Bible alon lang maura gyud ni ang angay tun-an, angay isulti ngadto sa katawhan aron ang tawo makabaton sa kinabuhing dayon. Yun ka nga maura gyud iwali dili ko labot ang butang tinago. okay
ang butang tinago kanang ni tinago na gani o panghibawaan secret na gali. O yun Unsa man? kasi nga kining gisulat sa 5:39 maura ni ang ipasusi ni Kristo aron makaangkon sa kinabing dayon. Wala to ilabot ang butang tinago. O yun ba siya ana? Ang kanang ni ang ipasusi ang kasulatan. Kaga na sige tanong ang tupag sige. Unsa nang niya ipaklaro imong pangutana? Okay, balik ko na po. Yes, boss, kay boss, murag boss. naglisod na naglisod. Okay. Unsa Balik ko isod? na ako. O yun ka ba na insakto na ning gisulti ni Kristo nga ang kasulatan kung kamo nagasusi sa kasulatan makakon sa kinabing dayon. O yun ka ni kay wa man ka na nebro sa butang tinago kay wala na sulat Biblia. O yun ka kay insakto na niya 1:5:39. Uyon gihapon ko ana. Di ba ni tay pamina sa Mauyon ko ana kay niingon man si Kristo ana ang imong pagsabot din ako yunan nganuman. Kanang giingon nimo nga nagikutlo nimong butang tinago. Usaon man na nimo ron gitago mo gira secret na ganin na imo panguting kayon. Mura ra sa Mr. Ya Moderator. kanang giingon ni wala Kristo na diha. ibalik kay Asa Mr. Moderator. Asa ba? Oy. Ana. Wa pa ko mahuman. Kanang sa Juan 5:39 kung may mabasa ka diyang Bible alondra, pildi jud ko ani niya. Time na. Wa mo Time. kagaguba. Gapaligo nung ka sa kong topic. Time ko ng time. Time. Okay, time. Okay. Final na ni sa Mr. Moderator. Dili pa mo mangutana pa ko nimo kay mo pahayag pa man kag 5 minutes. Okay. Na pare 5 minutes. Sige, Ako sige. yung pamayag. So, ikaw Okay. na po last papamayag din last po niya po sa amin. Sige bro, pag Okay. sugod yung istorya, magsugod pag count imong 5 minutes. Okay. Kining Bible alone, kining Biblia, Genesis to Revelation, mao ni ang nakasulat. Doon ay mga tinago, mga mapulo nga wala gisulat diri. Wala to na apel diri sa Biblia. Mao na akong but pasabot. Pag butang nga tinago, wala gisulti, wala gispan sa Biblia. Wala gisulat. Sa ato pa, insakto na ni ang gingon sa Biblia, ang gingon ni Kristo, kung kamo nagasul sa kasuratan, makaangkon kaya mo sa labing gayon. Wala to giapil ang butang tinago. Ano wato miapil? Tungod kay katong mapulong at tinago, wala ta na ibalo kung unsa to. Mugay nang utana ko sa imo. Kay di man kamo to Bible alone, kay namre butang tinago. Dapat na ibalo ka kay dili ka Bible alone. Dapat na ibalo ka sa butang tinago. Nakuha ni man punto. Buda nga, ikaw mo wa makasabot. Kayo dili ka Bible alone, dapat na ibalo ka sa butang tinago na sulat sa Deuteronomy 29. Di magaka Bible alone. Ang Bible alone, sakto na ni Genesis to Revelation. Maunay Bible alone. Wala to'y labot ang mga pulong nga gisulat. Ha? Juan 5:39. Diuyo na ka. Dahil sakto na. Usa pa may dibatihan. Diuyo na ka. Oh. Boda nga. May rason nga iminawa si Martin Luther diya sa Katoliko. Kaya no, doon ay mga butang nga gitudlo sa Katoliko, wala may haom sa Biblia. Oh. Wala may haom sa Biblia. Ha? Doon ay mga gisulti diya ay mga butang tinago. Wala to'y labot, wala gisulat diri sa Bible. Ang akong punto kag ipasabot ang pagguba sa imong tema. Sa kining Bible alone, Genesis to Revelation, wala to'y labot ang uban kay wala gisulat. Mauna ang pasabot sa Bible alone. Oh. Ikaw nga nakasabot ka. Kay basin kay kalayan sa Ginoo. Maablihan na yung utok muna ko na mabalik na ka sa Biblia. Ha? Klaro, tinaw, mga igala, gani na ramin siya napildi. Permiro pang pangutana, di ito nagbiblia. Ito, marika sa usay na sulat sa 1.5, buat 17.11. Ito, naman ka. Salamat ka kay ipadayon sa moderator, wala na. Kanina makanahag pa kung sa boxing pa ba 2 rounds ra ka kanina ra ka tumbay ikaloy lang ka nakaroon nagisik-isik ka na ha so daga kamong mga naminaw karon ayaw mo tuwa ng tradisyon kamong mga Katoliko mga naminaw dili gyud na makaluwas ang tradisyon nga wa gitulos Biblia
O gaya nang ingon si Marcos, si Cristo, Marcos 7, balik ko na ako. Kawag lamang ilang pagsimba ka na ako. Kag ilang kalagdaan. Hinimo lag tao ra may himo ana. Na yung si Pablo, si Pedro, buhat 5:29. Sundo naman Diyos, dili ang tao. O sa may sundon sa Diyos, kinimpulong. Genesis to Revelation, mao na siya Bible alone. Di na to apil ang tinago, kay wala to na apil sa Biblia. Oh, nakuha ni mo. Una, nakisik-kisik ka, nagayong mudaog na ka. Ipangutanaw ko niya, ang history mo to ba ka? Kining history, Genesis. Di ba na history? Kanang history ni Job, di ba na history? History sa kanang was Biblia, nga gitudlo, wami o katoliko, muna din ako tuhan. Oh, kasabot ka. Doon nga. 1 minute, 1 minute, 1 minute lang. Ha? Guba na yung muntima, ganina ra kan hapla, sa muntima nimo, ganina ra kan oyon, bagay ka ni Sokolo challenge. Nasapo-sapo ba mangani ka sa mun challenge gani? Ha? Bao na diha. Oh. Klaro hay lata kay imo mga membros Katoliko, paminaw mo. Balik mo Biblia, ayaw mo, gagunang ko mo sa Bible, unya, wa mo hanaw Biblia. Tanawa, dagay na butismuhan. Dagay na butismuhan, sa Katoliko. Nabunyagan lang, gikan katao, itong dako, way-way, bagahagan Biblia. Kaya man, maminaw raman tradisyon, tudlo sa tao. Babi na nga, mag-hawas-hawas ang mga tao, dagan religion karon kaya ano, dagan Katoliko, was kamaturan. O sa ito, tulos pare, mao na. Lohod, rosary, mga oros, mora. Wa ka balos Biblia. Kaya naman, Time na bro, time. Wala, di ba basa, Time na. Time. Okay, time. Okay. Salamat kayo, bro. Dito, Rignan. Time 5 minutes yung ribatal. So, 5 minutes po. Diyan po sa amin sa imong 5 minutes yung ribatal. Bro, Eugene Gapo, pag sugod din po istorya, pag pangutana, sugod ang 5 minutes na minuto. Okay, go ahead. Salamat kayo. Akong ibalik iyang pangutana. Kaning giingon nimo nga tinago, gigamit nimo ang Biblia. Nasayod pagkaon sa ring tinaguawa. Wala na gisulti kung unsa nang tinago. Insakto na ni ang Genesis to Revelation, maunay Bible alone. Kaya nga no, Wala. Kinisto, kung kamo nagasulti sa kasulatan, nakaangkon. Moderator, objection. Object. O kung mangutana, gisulti ba na? Nasayod ba siya aning unsa ning tinago? Yes or no? Kitubag Okay, na bro, I have Mr. Moderator. kumbaga sa bro, I have Wala ko na explain. tayo kung unsa na ang tinago. Okay, wala na. Babigyan ang gitawag sa tinago, kay wagi swat Biblia. Abot akong pasabot, ang Bible alone, Genesis to Revelation, maura gisulat. Ayaw na to apila ang tinago, kay wato na apili sa Bible. Kay ikaw, dili man ka Bible Karon. alone. So ikaw dapat masayod kung unsay tinago. Kay di man ka Bible alone. Yara. Sunod pangutana. Kung naako'y mabasa nga ang tinago naas Biblia nasulat, ang kuno nimo karong pildi na ka. Okay. Okay, kung no din tinago nga na-share sa langit, sige, daog ka. Good. Sige, basa. Sige, basa kung na-share sa langit. Nia. Basa ha. Dili sa tinago man atong giskutan. Ingon ka wala sa Biblia ang tinago. Ay lang, Mr. Moderator, objection. Okay. Basahon niya, kanang dunay share sa langit, apilde ko. Tinago man na. O niya. O diara. Sige, share ha. Ya akong basahon na. Hindi naman, pamino sa. Ang challenge ha. Sa unang Timoteo. Pamino sa. Basahon ni mo ang tinago nga dunay share sa langit. Sige, basaha. Na-share sa langit. Oh, ba't tinago man na? Sige. Dia. Ang uluhan, ang dakong tinago. Nia sa unang Timoteo 4, Okay. 3:16. Ningon, walay makalimod unsa ka dako ang tinago sa atong relihiyon. O tanawa ha. Nadayag siya ingon nga tao na matud-an nga matarong pinaagi sa espiritu Ay, Kristo ba ug na? nakita siya sa mga anghel. Ayaw sa. Tinago atong giskutan. Giwali siya sa kanasuran, gituuhan din sa kalibutan.
o gibayaw ngadto sa langit. Nabasa ang tinago nga na-share sa langit. Objection. Pildi na. Pildi na. Moderator, ang akong challenge. Oh, wana. Paminaw sa. Wana. Ang akong objection. Wana. Mabasa. Paminaw sa. Unsa man Ang CR sa langit. unsa mo decision tag pilde mo, decision tag daog dito ta sa Kadali lang, mga Mr. Mo desisyon kay ingon man siya pag mabasa ang tinago nga na-share sa langit, pildi siya. Na ang langit nabasa. Objection na, objection. Pildi na. Moderator, objection. karon sa hilom sa mo. Hilom sa Akong gingon. hilom sa kadot. Desisyon ni, Ang akong desisyon. gingon, kung mabasa lang. niya nga tinago, doon ay CR sa langit. Dili kay basahon niya nga. Kadot lang, Kristo kadot lang. pagkatao. Kadot Aun lang. sa ba na. Naingon, nagbasa din kung si Kristo nagpakatao diri, wa man. Ang ingon niya, kung mabasa daw ang tinago, ani ha? Objection, Sa kadala moderator. Kung mabasa niya ang tinago, kung mabasa na ko ang tinago nga naay share sa langit, mapildi siya. Objection, moderator. Na ang tinago relihiyon, nadayag ingon nga tao, gibayaw nga to sa langit pa, pildi na. Objection. Ang akong objection, basahon niya ang tinago nga doon ay share sa langit. Ay, hindi basa, si Kristo nga natago. Aun sa niya, may nga napildi. Asay Kristo natago nga relihiyon. Relihiyon ganit na. Objection, moderator. Wala Naingon si San Pablo ha, walay makalimod. Paminaw sa ha. Sabi na sa. Brad, walay makalimod. Unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon, dili atong Kristo. Relihiyon ang giingon. Kadot lang, hilom sa mo. Pagdaot kami na sa. Wala ko ni daot at salin nga ang tinago nga mao si Kristo. Paminaw Ang akong gingon basta nga dunay tinago nga dunay share sa langit. Iyang gibasa lahi. O namingon nga pildi. Unsa lahi? Di ba nangutana ko nimo nakabalo ba ka sa tinago? Ingon ka, walay mabasa ang tinago sa Biblia kung naaman na. Unay nabasa. Ipa-desisyon na sa moderator. Objection, moderator. Dili wala Unsa na may akong object? gidawat na yung salin nga ang tinago nga mao si Kristo. Ang akong gidawat nga salin tinago nga dunay share sa langit. O namingon sa daog na. Papakara. Ani na lang mga bro, kay dili man gid mo masinabot ana sulod na lang ta pangutana bro. Dili, kadali lang. Ingon siya nga pag mabasa ko sa Biblia ang tinago niya kinahanglan ang tinago ha na ay share sa langit. O niya, nabasa na ko. Desisyon ni na nga mapildi siya. Okay. Nabasa ni man siya. Okay, mag-decision ko. Kadot lang. Niya o, niingon o, gibayaw nga to sa langit. Ang challenge, Mingong daw ga na share sa langit. kadot lang. Klaro kayo. Balikon na kong basa ha. Balikon na kong basa moderator. Para Magataw ba? Ah. Mingong daw. Kami naman nagkampay Ilom sa mo. Ilom sa mo. Sige. Ang, Go. ang challenge ingon ani nga kung mabasa ang tinago pildi or daog. Unya pangutana dawaton ba or dili? So ang tubag dawaton. O niya nga. Unya gisumpayan. Akong tubag og Mr. CR. Moderator. Basa ang abutang tinago nga na share sa langit. Layang gibasa. Hindi mingong kapil. Niingon ko, nakabalo ba ka sa butang tinago? Niingon siya nga, wala mang mabasa. Ha? Wala may mabasa sa Biblia ang tinago. Gibasahan ako siya ni, ingon da yun siya, kanang naisir sa langit tao na, nabasa na oh. O ame share sa langit. Di basabi. Di basa na. Basa. Basahan ako balik. Ipadesisyon ako ni sa moderator. Basa, naisir, na gani o da, 15. Moderate ang challenge para Oh. Na ha, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Oh. Nadayag sa ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Gipakita siya sa mga anghel, o nakita siya sa mga anghel, giwali sa kanasuran, gituuhan din ni sa langit. Oh, gibayaw ngadto sa langit. Tanawa na lagi siya ng langit. Oh, pilde. Na-share. Basa sa share. CR, sa CR. Sa share. Ikaw may pildi. Unsay CR? Ba, wala ka. Naabot na mga CR. Hindi lang, Mr. Moderator. Ani bro. Ani bro. Mr. Moderator. Objection. Object. Ang akong objection, mabasa ng tinago, doon ay CR sa langit. Layang gibasa. Pero sa pagkapil din ako. CR. Dungog. Ingon man ka na-share sa langit. Nya karon mangita kag CR. Hindi siya bungo, wakadungog, Mr. Moderator. Naabot naman kag CR. CR ba? CR ang gingon. Isa. Kadot lang.
Sagot lang. Nang ano na lang kay wala man mo makasinabot sa gayunan o niya ang gayunan sa isa ang gayunan sa isa lahi pud ang gitubag sa lahi pud ang gayunan para basta matiwas ka daw, sa dito Mr. Moderator. na bro. Akadela, Mr. Moderator, objection ko. Ngayon sa mabasa ng tinago, ang akong gikuan, dito ba kaya, kung nabasa ni mo, dunay tinago nga, dunay CR sa langit, papildi ko. Brad, wala. Moderator, objection sa. Wala man may magdebatig CR. Ngitaw sa CR sa langit sa malibang ka dito sa langit. May CR sa langit. Oo. Wala sa kadawag, Mr. Moderator, pataka-taka, ingon ka, pildi ko. Wala sa Ni Ana siya nga. Di ba, moderator ha? Moderator. Deklaro na ako ha. Sige. Inani ni siya ang pangutana ganina dawaton ba nimo nga mabasa ang tinago or dili so ang akong bakit ginawa, challenge Mr. mo to Moderator, ito nga ang tinago, mabasa niya nga dunay CR sa langit. Wa man ang tubag nabasa, layang ang gibasa. dawaton ang tubag Gidawat ako, layang gibasa hindi siya. Kay wala nabasa. pero ang Mr. Moderator, siya may pildi. ingon lagi isa pa Nakabalo ba ka? Desisyon ni Nakabalo Mr. ba ka? Moderator. Ano ha? Nakabalo ba ka unsa ang ano sa moderator? Nakabalo ba siya unsa tinago siya? Wa. Ang tinago wa na sa Biblia, tinago na gali. Karon na mabasa ko sa Biblia nga naay tinago, ang kunon ba niyang pili siya? Naman Nya nangita pagid sa CR. Kung unsa man kadto sa langit, mangita siya sa CR kay nga naman nakaigit sa kapildihan niya, mo na. Isa pa. Objection to, objection. Sa dili bias nga desisyon kay pa-desisyon mo dito niya kung danan man ako kay challenge Objection, man. Moderator. Basa Siya may pildi kay wala nabasa, layang ang gibasa. Wala na debate, Unsa Mr. lang gibasa? Moderator. Sisunin na. Tinago akong giingon, imong challenge tinago. Sige. Mr. Moderator, Dapat pildi na sa Mr. Moderator. Kami na mo kadto. Mo din nangitag CR kay nakaigit sa kapildihan. Ako basahon ang Pildi na, kwan Mr. Moderator. challenge. Wala na nabasa, pildi na. Abot lang sa naadri nag-ingon nga kung adunay challenge ang matag debater ang moderator adunay katungod nga desisyon sumala sa gidawat sumala sa gidawat ka challenge so ang pangutana kanina nga ang iyang gipadawat ingon ani ang iyang gipadawat mabasa ba kung mabasa nako ang butang tinago uyon ba ka o dawat ba ka nga pildi na ka so ang tubag dawaton na Dawat niya. Unya explain dayon kaga kung mabasa ang CR. Paminaw sa moderator. Ang akong kwan, Mr. Moderator. Paminaw sa moderator. Mabasa niya, abutang tinago nga dunay CR sa langit, budaog siya. Layang gibasa. Pildi siya, wala basa. Di ba, paminaw. Ang butang nangita kang CR kay nakaigit kas kapildihan. Magdesisyon ako bro, inani man god. Ang pangutana ang gipauyunan sa nangutana nag-challenge. Wala man gud niya giapil ang CR, ang imong gidawat wala niya giapil ang CR sa iyang gipadawat. Ang iyang pangutana dawaton ba nimo nga pildi ka or dili ang imong tubag dawaton. So wala man niya giapil gud pangutana CR. So ang wala kami sinabi, Mr. Moderator. Wala siya kadawag, Mr. Moderator. Sa desisyon, paminaw sa moderator. Pildi ko. Paminaw sa moderator. Unsa desisyon? Dawaton ako. Paminaw sa moderator. Paminaw sa moderator. Ang akong gingon, Paminaw ba? dawaton ako ang tinago nga dunay CR sa langit. Mo na akong dawaton challenge. Layang gibasa, Mr. Moderator. kadjot lang sa bro, inani mo gud challenge bro. Ako explain ang ang challenge na gingon nga kung doon ko mabasa na tinago dawaton ba nimo nga pildi ka ang imong tubag dawaton Ganun na. Napas challenge. Sige, Padesisyon na itong moderator karon. Padesisyon na ng moderator karon. Sulat mo bro. Wala gisulat mo ang challenge. Ang challenge wala isulat problema, wala gisulat ang challenge. Ang akong gingon, bastaha nga dunay tinago nga duwa ni CR sa langit. Wala kay nga tinago lang. Wala kong dawat ana. Nay sumpay, ay putla ko sumpay sa challenge. isa pa inani man gud para dili ta matawag ani nga bayas dili gusto pa gud bayas sumala sa gidawat nga challenge niya ang gidawat inani man gud ang gidawat ang pagsulti pag-explain nanyo karon kun Karon nabasa nga dunay butang tinago, dawaton ba nimo nga pildi ka ang tubag dawaton niya nagsunod ayo nag-explain lang siya. Pero ang
Ano ni Gapo, wala man gud siya maingon nga apil ang CR. Ang iyang gipadawat, wala gyud apil ang CR sa iyang gipadawat. Ang iyang gipadawat, dawaton ba nimo nga kung di na ko mabasa nga butang tinago, pildi na ka. So kung nag-ingon noon siya nga kung dawaton nimo nga dunay butang tinago apil ang CR, so naapil so dawat to ang iyang tubag, pero lahat Dawa man na ba? para walay bayad. Unsa man? Pildi siya. Sige. Dawa man na nabasa. Desisyon. Ay sa inani usbo na ko Ako, naminaw man ko bro. Naminaw ko. Ang ato rin ni patinaw ko sa mga si paminaw. Dili ko maribog. Basta ka challenge na ilista na. Challenge mo. Kibalik Lagi. ang challenge, Mr. Moderator. Halika. Ang challenge, sa gidawat gani. Kadut lang. Nangutana si Bro Gapo, dili ko niya kuan na dili ni bayad. Ang akong challenge dire basta uyunan, nasulat ang wala basta uyunan. Mag gitagdaog sa uyunan. So yun ang pangutana kung mabasa nako nga ang butang tinago uyon baka nga pili ka or dili ka uyon. So ang tubag dawaton ba nimo or dili? Ang tubag Kana mo to, bro. challenge. Bro, nikalit na mag-decision ko na challenge. Wala gi-intrigo si Muha. I-explain dayon. Dapat deliver ang tadi mo sa Muha sa moderator nga mo ni kung challenge so. Mo ni anang taton, nakadiretso naman sila ng tubagay. Inani mo Mr. Moderator. Ibalik yung pangutana. Wala mo na klaro. Kalito na kung utubag. Saban. Kay akong gingon, wala ko niyo yun nga tinago lang. Kasahon niya, dunay tinago, nga dunay siya sa langit. Mauna ko, walang talent na niya. Ilagay pulo nga tinago lang. Kadut lang ha. Ayaw pagbayas Usbo na mo dili ko Moderator. bayas. Record na ba ni? Balikan na. Tanawa ra, di na nagbaya sa muda. Ala dili ko bayad. Balikan na lang. Kasi inani Balikan. manggod. Ay ani pro hinumdum nga gipadawat sa imo ha. Ang pangutana sa imo ang imong gidawat wala di pilang share. Ang punto sa pangutana inani manggod do. Ang pangutana ni Gapo. Challenge ingon sa challenge. Kung mabasa nako ang butang tinago, uyon baka o dawaton ba nimo nga tundi ka? Ingon dayon ka, dawaton ako. So kung ti gidawat. Sige. Ang pangutana kung dawat ako. Paminawa sa moderator. Paminawa sa moderator, no? Ang gingon ako, dawaton ako, dunay tinago nga siya sa langit. Mo na akong gitubag. Aka kung kwantaya, ayaw put lang ang tinago. Oh, lagi pro. Lahi man gud ang iyang pangutana bro. Lahi ang iyang pangutana nga imong gidawat. Ang iyang pangutana nga imong gidawat. Dunay siya sa langit. Mo na akong gikuan ako, ayaw put lang nga diya lang tinago taman. Lain Sa man eh. Okay na challenge nila bro. Okay na challenge nila. Ang kulang lang niya. Kulang preparasyon ba? Pag challenge na, delikado ng challenge. Deliver kung tadi. Diya ha. Inani bro. Ang klaro man kung giingon niya, di ba? Kadut lang kay Sige. Pero ko mo duty, hindi mi jam duty na ko. Ingan ani ne ang desisyon gipadawat na. challenge. Ang gipadawat lagi nga challenge, walay apil ang CR kay ang pangutana inani manggodo plus star. Kung mabasa na ko ang butang tinago. Wala. Kami na Moderator. Tama man na, bro. Wala ko nito sa pulo na tako. Wala na ko nung siyon. Ay, paminawa sa moderator. Tama na siya. Paminawa sa moderator. Sakto na yan challenge. Sakto yan challenge o pagtubag. Ang problema diya nga wala na kuan kay nakay na moderator. Wala nag-intrigo si Gapo diya si moderator ilista ang challenge. Delikado ng challenge eh. Muna dili dili. ba na pangutana? Dili maklaro sa negatibo. Paminaw sa mo. Sa unsang Paminaw sa mo ba? challenge diretso na yon. Kadut lang. Mo explain sa ako. Challenge lagi padawat, hinumdumin ninyo para nadili kini siya bayad. Hinumdumin ninyo ang challenge lagi padawat kung anin. Kung mabasa ba nako ang butang tinago, uyunan ba nimo or dawaton ba nimo? Nga ang imong kapilyan or mapildi ka. O ang tubag dayon sa pikas nagingon dawaton ako. Pero dulo sa explain pero ang iyang explain lahi sa iyang gidawat. Kada. Hindi pa dawat ka Oh, sa wala siya. kay dawaton man Oh. din ka. Kung sino man ka. Dawaton ako. Oh, Sakto lagi na ang challenge. Sakto na ang challenge bro. Pero wala deliver ba? Deliver ang sa moderator pero ilista ang challenge. Muna normal nga kuan yun. Oh. May pa ni si Kwan mo, kabulaw mo explain. Moderator eh, magkano po tanaw sa ang challenge. Oh. Unsa man bro, Gapo, imong usbon imong salen? Oh, ito sa. Di ani man good brad, gikaron ako. Ingon ko nga nakabalo ba ka sa butang tinago? Niingon siya, wala.
tinago na gali na unya wala nagisgot ang Biblia ug mga butang nga naay tinago kanang ingon niya nga kanjud ako sang giingnan challenge question kung may mabasa ko sa Biblia ang tinago dawaton ba nimo rong pildikan siya akong dawaton na Objection, nga ikaduha na tong ingon siya nga naay CR Sige, Objection, ganito lang sa moderator. object. Niya akong counter, ang akong pagdawat, dawaton ako, nga dunay tinago sa CR sa langit. Wala ko ningon nga, basahan. moderator Wala ko ningon. moderator Moderator. Ako, isa pa kadot lang, Mr. I-rolling na Explain ko sa lang, rules. i-rolling na lang na bro, i-rolling na lang para mapadayon ang pangutana. Para nindot ba? Oh. Unsa man kan dili ko desisyon ako ipadayon. Oh, kaya Padayon, Ako padayon. Desisyon magkakamaw ni- ka ni, madawat Dili. sa tigpananaw bro, kay Pwede ang mo desisyon ka ni, waman ko nag-repair si Gapo sa moderator, ngaon sa mo ni listan challenge, wani mo repair po ni mo dito sa negatibo, giklaro naman negatibo, dapat gi-entry ko dito sa moderator, kaya ron nga maklear. sige looy maluoy ta sige ani May paning po timer kaya nakasabot ka. sige lagi maluoy na lang ko ano na lang Ay sa pag-side comment sa kuan. I like side comment bro, kay Ay side comment sa ako nitabang lang ko bro, para linaw ang inyong debate. Yapa, yun ani man gud bro. Wala na ko giingon diri nga pwede ninyo i-address ako. Tarawa paminawa ang role sa challenge daw. Next. Kung adunay challenge sa Wala, Mr. pag-debate, Moderator. pwede ka mura na magsabot. Paminaw. Next question na. Kung adunay challenge sa matag debaters, buti pa sa pwede i-address niyo sa ako pwede dili sa matag debaters. Wala man nag-address. Kung adunay challenge Wala sa niya. matag debaters, ang moderator adunay katungod nga mo desisyon sumala sa gidawat ka challenge, sumala sa gidawat ka challenge. So, kung nala pa sa moderator, lain ang pangutana kay wa man nag-address moderator niya. Lain tinago I-rolling na lang bro, para tuloy-tuloy ang kwento. Ano lang bro, ko mohanya na lang ko isip ko sa moderator para dili pud ko matawag diri nga bias. Ato na lagi kon, ato na lang ning paningkamutan nga matiwas bro. Okay, salamat moderator. Sige. sige Salamat. O sunod na lang pangutana bro. ilan na may oras na bilin pila naman Lara bro, 1 minute pa, 1 minute and 30 seconds. Okay. sige akong pangutana ni niya daghan kaayong di ba niingon si San Juan nga naay mga butang nga milagrong gihimo ni Kristo nga wa masuwat ining basahona unya matod nimo imo nang gituuhan ang pangutana nago karon asa man na nasulat butanga nga gibuhat ni Kristo nga tuuhan na to para makita na to na niya atong matuuhan asa ni karon Wala na nasulat. O biya na nga tinago. Dari madali nasulat nga na tinago. Ayaw na dugangin. Lagi ba? O biya na ingon ng Biblia pinadayag 22. Ayaw po ni, ayaw kuha aron dili madugangan hampak. Nakuha nimo ang nahitabo sa inyo ang 66 sa libro. Na imong 73 inyo magidugangan, dugangan mo hampak. Akong laing pangutana. Genesis to Revelation, ingon ka insakto na. Di na kinahanglan pang magdugang ta. Di na kinahanglan mo tuot, taglayan. Ang pangutana, nganong gituohan ninyo ang mga sulat ni Ellen Goldwhite? Nga dili man na Genesis to Revelation, di man na Biblia. Nganong gituha na mo? Kaya masulat ni Ellen G. White na sa Biblia, ningon si Ellen G. White sa dagot controversy, back to the scripture. So Biblia gibasa ni Ellen G. White. Sunod pang Okay. Unsay sitas sa Biblia nga ang sulat ni Ellen Goldwhite na adya? Sitas. Usa sa mga pahulay. sulat ni Ellen Goldwhite ang hitabo sa Pahulay, sa may nang gidili nga sa Brad. Naay sulat si Ellen Goldwhite, Alpha and Omega. Asa sa Biblia ang Alpha and Omega. Okay, Kaning Pabasa na ako na Pero Biblia, Bidges. Alpha and Omega, pildi ka. Dili, about man na ni Kristo. Kaning libro niya ba? Libro. Section moderator. Kaning libro, Desire Obedience, asa na? Kaning dakong paglaom, kaning mga Seventh Adventist belief, kaning the great hope. Asa ni niya? Kadot lang ako. Kung mabasa na ako, Alpha and Omega sa Biblia, pildi siya. No. Dili, wala ha. Dili naka-repair ni Kristo akong gipangutana. Why problema na Alpha and Omega si Kristo? Ang akong pangutana kining librong giuluhan niya ka Alpha and Omega. Has Biblia na niya. Kanang iyang libro ha, nga volume 1 padulong sa 8. Libro? Ako sa Pino, bumasa na ako sa Biblia ang Alpha and Omega, Alpha. Sinugdan ka. Sige ha. Kung mabasa nimo sa Biblia, Alpha and Omega, libro ni Ellen Goldwhite, dili itong about ni Kristo ha. Kay, wa man tayo.
Wala Sige, ko. sige. Libro man, dili man ni Kristo. Kadot lang. Bro, basta di Moderator. ka magkasinabot sa mga duha or mga duha ka pangutana. Di ko magkasinabot. Sunod ta pangutana, bro. Na ako'y objection moderator. Wala ko ingon nga libro. Ang title Alpha and Omega ang gingon. Hinong dalog katapusan. Mao lagi. Kaning ni ang libro nga Alpha and Omega. Asa man ni karon nasulat sa Biblia kay ingon kag naa sa Biblia ang mga sulat ni White. Okay, tubag ko. Okay. Unsa may na matambag sa Biblia? Pagbadlong, pamilita. Kaya mo ko mga tanag tambag sa moderator. Moderator, objection ko. Wala ko mga tanag na aba ay mga tambag. Sulod ani wa. Ang akong pangutanag kining Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8 na aman jud ko ani. Dire, kumpleto man ni ako. Naa ba ni sa Biblia nakasulat? Okay, musubag ko. Okay. Kami na, Wala. Tubaga, bro, yung categorical. Then I had to explain 1 minute. Okay, mutubag ko. Paminaw sa akong tubag. 2 Pedro 1:21. Tanawa ha. Okay. Mutubag ko. 2 Pedro 1:19. Okay. Iya dire. Tanawa ha. Asawa na ko. 2 Pedro 1:29. Okay. Yara, kita nila atong Pedro na Pedro. Ikaduhang Pedro 1:19. 21. Tungod kay walay propesya nga miabot pinagi sa kabubotong sa tao. Inanuwa minanduan. Moderator. Mabalang Objection. tao sa Dios. Okay. Objection. Ipatubag categorical naa wa. Kitubag na ko Mr. Categorical Victor na. pangutana, bro. I had to explain, bro. Kitubag na ko na. Kay minanduan sa Holy Okay. Spirit. Kana minanduan sa Holy Spirit. Okay, Mo na daw, kanang na. sulat ni Ellen G. White. Minanduan sa Holy Spirit mo na nga nasulat na siya. Kana Okay. minanduan sa Holy Spirit mo na nga. Okay. Ingon ka nga naa sa Biblia. Diyang gigamit nimo ang unang Pedro 2 Pedro 1:21. Asa ang Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8 diha. Okay. Libro. Motubag ko. Wala ako nagingon basahon sa 2 Timoteo. Kundili 2 Pedro 1:21. Makurda man kada yun. Objection. Ang sa object. Ipangutan ako nga ang suwat ni Juwet na abas Biblia. Kana day minanduan sa Holy Spirit. 2 Pedro 1:19. Minanduan man sa Holy Spirit. O niya karon yang pangutana. Babasa ba sa 2 Timoteo? Wa mo ko dinang basa sa 2 Timoteo. Moderator, counter. Wa mo ko mangutana ang sulat bang Ellen Goldwhite minanduan ba ni niya? Ang ako ba ingon siya naa jud sa Biblia ang mga sulat ni White. Usas mga sulat ni White ang iyang librong Alpha and Omega. Volume 1 padulong sa 8. Ako anak diri ha ambot lang gag naa ka ani. Moderator. Ang pangutana asa man diha karon ang libro niyang Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8. Gigamit niya 2 Pedro 1:21. Naabay mabasa diha sa 2 Pedro 1:21 librong White. Okay. Kadot lang ha. Okay, mutubag ko. Ako sa moderator sa nabalik-balik naman duha ka pangutana sa pikas, duha pud ka pangutana sa pikas by side. Niya nasa tong role nga sunod pangutana basta dili ka sinabot. Sunod pangutana, bro. Gapo. Pila na may oras, murag human naman siguro. Napay oras, 1 bro. minute ka pin. Napaw. Pila ka pangutanan na lang na niya. Daghan pa ni. 3 minutes, 19 seconds pa ni. 5 minutes man ni. Sige. Hatagi kog sitas sa Biblia. Sitas ha. Nga nag-ingon, Genesis to Revelation insakto na. Sitas. Okay. Ang imong tema masabot mo ba nagingong guginag tay mo nga kuha ng pulong masabot ay sakto na Genesis Revelation. Brad, moderator, objection. Ang sa object. Nangita kog sitas. Sitar siyag sitas. Genesis to Revelation insakto na. Asa ni? Mati. Sige, So, tubagon sa Abasuan, naabay sitas. mabasa. Tubagon sa ang kategorikal, naabay mabasa or wala. I had to Okay, explain. okay mutubag ko Mr. Predator. Naa og masabot. Mabay ang gingon yang team. Ano? Na, sige. Okay, masabot pa. Kana din Genesis to Revelation namo naman na. Kanang gingon sa ang tibo kasulatan. Genesis to Revelation man na siya. Wala na may lain. Mabay na nga masabot yun. Unya mangita baga ng bersikulo. Sakyan ako. Okay, Sakyan ako. Isa kadai lang. Isa Lagi. minuto man. Isa. Wapo ko na magtubag.
Karon man sa tayo bro. nga kanang Genesis to Revelation ibuo kasulatan na, di ba? Pina nga dili na kinahanglan nga mangita ba ka og kanang basahon og literature kay imong tema masabot mo na nagingong gina ko na kinapulong nga masabot. Unya karon dili ka Sige. mo dapat- Sakyan nato ning imong giingon ni San Pablong the whole scripture. Ang pangutanan nako sa dihang ingon man kang apil ang revelasyon sa dihang gisulat na ni San Pablo nasulat na ba diha ang pinadayag na human na bagsuwat ang revelasyon nga libro? Okay, motabag ko. Aminaw. Ang gisulat ni Pablo kanang Holy Scripture, apil na diya ang kanang iiskutan diya sa Juan. Kaya nga no, paminaw ha. Kay usara man ang Ginoo mo'y nagtawag ana. Si Juan gitawag si Pedro. Pero Moderator, gisulat na- objection. Objection. Ang akong pangutana, pag ingon ni San Pablo, the whole scripture, ang tibuok kasulatan, gisulat uban, gituga, aron pagbadlong, pagsaway. Pag litok ni San Pablo na pagsulat, na human na bagsuwat ang revelasyon, kaya ingon mo siya, apil ang revelasyon na niya. Okay, mo tubag Sige ko. bro, ang pangutana kategorikal na human na ba or wala ayat ay explain og 1 minute. Okay. Paminaw ha. Wala pa na human dito na kanguwan natapos. Paminaw sa. Ayan ang gisulat nga Holy Scripture. O na ibot pasabot. Kaya pag ingon nga Holy Scripture, apil na ang Genesis, ang Revelation. Apil na kanguwan kay Holy Spirit na gamanduan na. Wala na laing mga libro. Gilugangan man ninyo og libro. Ito ka libro nga. Nahin mo ng 73. Dili na iya sa Ginoo. Sige. Sunod pangutana. O sa man wanay oras? Di. Napa? Kapin Sa man timer? Sige, pangutana. Gi-stop na ko kay naglalis pa man mo diha. Sige, laing pangutana. Wala pa man day na masuwat ang revelasyon. Nganong niingon ka man nga apil ang revelasyon ana nga wa pa man day na masuwat? Okay, bago niya. Salamat kasi mong sayo ni pangutana. Wala pa sige. masulat, pero apil na siya ang Genesis. Ay ka ng Revelation. Pabiyan na nga doon ay gitag na sa Biblia. Pag isuti itag na, so muabot yun na nga mahitabo na siya nga masulat yun na. Pabiyan ang gingon sa pinadayag 22 nga dili dugangan, dili punan. So apil na siya sa Holy Scripture. Sa panahon ni Pablo, wala pa na ibuhok ang Holy Scripture kaya na pa may pinadayag. Okay. So, di Sa dihang gawali ang mga Okay, next question. Sa dihang gawali ang mga apostoles ni Kristo, gadada ba tog Biblia? Katong 12 ka apostoles, gagamit ba sila og Biblia? Okay, tubag ko. Usa man ning sa Roma 5. Aha. No. Basahan na to, ha? Katong 12 ka apostoles lang. I mean, katong 12 lang kay mo pa man tay gisugo. Oh. O pa man San Pablo ana 12. Ana din Kani ba si si Kwan. Maski basahon ako. Diri sa Dalabing Bible. Oh, Banadyo, nagamit ba nabasa sila yun. og Biblia kung nagamit unsang bersyon na? Gamit. Buhat 5 versikulo 42. Basahon na to. Yan na ako ni challenge. Kimapildi ka, i-challenge na kag mabasa. 1 42. Babasa yun. Yaw. Time Okay, basahan Time na, oh. Diri ito, 5 ha? minutes. Basahan Ay lang. pabasa sa lang niya, ipabasa lang. Okay, Sige, Ipabasa. babasa daw kay Every abot man sila sige, day. babasa sa daw. Okay. Okay, si Pablo ni ha. Og mga Buhat si 5. Pedro ni, sila Pedro kay buhat 5 man eh. Si Pedro. Nagingon Buhat diri. 5. And every day in the temple and their home, Bible class, the continue to teach and preach. Nagtudlo, Bible. Unsa nga bersyon na? Unsa nga bersyon? The Living Isa nga Bible. version. Basta ha. Oh, no? The Living Bible. Namay mo daw, kabalang. No. Living Bible? Oh, Living Bible yun na. Sige. Mabasahon na. I-rebat na ko ni Aaron. Oh. Si Buhat 42. Oh. 5:42. Sige. Hindi na, basa na ha, pildi ka. Basahon mo. Okay, sige ha. Now, wala may pangutana mo ribat na ko kay kuning ribaton. Sige, Sige. di mo basahon, pwede na basahon mo. Basahan. Dili lagi mo ribat naman ko kay dili. Ako ra ni basahon doon sa ko ribatal. moderator. Excuse me kung basa din. Kinahuman naman ang time, Dili ako ni basahon karon. Sige, Basahon ako ni karon. O sa imo na na. Sige. Bro nga pag close bro kay close naman na yan sa kuan. Mao gani. Okay. Oh. Unsa man lang gisabutan, kuan, challenge na unsa ba? Sige.
Sa mga challenge na o dili kay para mahumandayon unya pag kuana. Dili na, wala na. Kay humanang pangutana, humanang pangutana. Dito na na sa konklusyon, dito na sa konklusyon. Konklusyon naman to. Last pangutana naman to. Ihanyo, di ba, naingon ang timer? Oh, sige. Sige, okay Ako na yun bro. na Mr. Moderator, kaya ako may negative. Konklusyon, Ako yun ako na. na mo konklusyon. Kasi bro, Jeffrey Binyan. Sige bro, ikaw na bro. Mga igala, mga ito, ako lang ipaklaro. Ang ingon sa Biblia, doon ay butang tinago. Kung nagkaroon niya ipaibalo, dagan mga butang nga dili tinago nga mga sa Biblia. Ang Bible alone, sakto na niya ang Genesis and Revelation. Yun ay butang tinago, ayaw to yapil sa Biblia, kaya tinago man to. Dapat ikaw na evaluara kung unsa na butang tinago, kay mo man ay ruganan nimo. Diba? Oo. Unya karon, ayaw pangutana. Ang apostol nagtudlo ba o Bible? Salamat ka kay wata ka gisalad kay gisalad ka nato pildi ka wala ba ka nibasa. Oh, pirting pildihan mo kung akong gibasa. Di ba? Wala ni kabarog ang yung ang dakong binuang kanang night tradisyon nga wa Biblia. Katinawa ng gingon nga wala na sila sa kamaturan ang pulong kamaturan. Imo pa nang gubaon? Ayaw ang Bible alone. Kaya imong gikontra ang Dios. Dili ako. Klaro, bitaw na. Kanina ra ni napildi, wala na, ganina ra dapat ay gikaloyan. Unya karon na ako ni paklaro mga igsoon, mga igala. Katong pag-challenge niya nga kung mabasa ang butang tinago, ang atong guyunan nato nga butang tinago, kung mabasa niya dunay tinago na CR dito sa langit, mapildi ko. Ako ningon nga basahon ang tinago. Wala oy. Naka-record ni. Unya mingon kag daw. Ikaw may ganina napildi, ganina ra ka napildi. Oo. Ganina ra ka napildi, ganina ra kami dawat sa Mount Challenge. Salamat ka kay gikaluyan ka sa moderator. Boda nga Kadirogen, basa ka sa Bible. Aron maluwas ka kung di ka basa sa Bible. Perting luya sa mong kalagyo. Oo. Muna tinuod ni istorya. Ay matod siya ang light. Kung sayang kuhan nga, inutkot ko no ang Bible alone. Kasi pala man na. Oo. Binuang, dako ko nung binuang. Tanaw na to, sados pagkuko. Kung di ni mag-inusol na kong katbag, sigurado yun. Initrabaho ang kalayo. Klaruhay lang ni. Kay initrabang kalayo, kung di sa mag-inusol, siya ang ipagsulte nga ang Bible alone, dako sa kada kong binuang. Delikado man ang kalagan. Delikado, di ba? Hindi ni mag-inusol. Na'y tinood. Nga, balik sa Biblia. Balik sa Biblia. Kamong mga naminaw ang Katoliko, ayaw mo patintal aning klaseng depinsor. Kaya ano? Tudluan mo, dili mo basa Bible, dili mo tudluan ng Bible alone. Ayaw mo tuwan na, kaya delikado ang inyong espiritu, delikado inyong kalag. Balik sa Biblia, Ablihin na inyong masalabutan, inyong makutok. Basa mo Bible, mabiyan ang uban diya mga Katoliko nga nagbasa sa Bible. Nahin mo ng isdi, kaya ano, nakasabot sa gisulti sa Biblia. Ang tinood, kung ang usang katao, membro sa Katoliko, mabasa sa Genesis to Revelation, ang iyahang labas, may mo sang Seventh Adventist. Ngunit tinood. Babay na uban diya nga, dagan kinabautismuhan, kaya ano, nakasabot sa Biblia, sa Bible alone lang. Wala na pang tradisyon diya, wala na. Wala na mga tradisyon giwali. Anawan ang uban diya nga kuan, dagan bay na-convert sa mga gikan Katoliko. Manggalit pero tagpila ra, tag-isa kuhok, suha. Pero sa hindi, pila ka buhok. Useful ka buhok na bautismuhan. Pinaagi ra sa Biblia.
Mauna ang gitunan kung sayop ang Bible alone, wala na untay tao maminaw sa may balita. Kung gitudlo pag tradisyon, pagkadelikado yun, tradisyon nga gikan sa Katoliko. Delikado yun ang kaluwasan kung na maminaw aning usa ka defensor sa Katoliko. Di ba? Palaliman ka patuhon ka ng mga panguros, Rosario, Rebulto, sa panangoban diha. Nga, patuhon ka ng mga tradisyon nga gipasunod sa tao. Delikado yung kaluwasan niya. Wala na ba nag-isulti ni Ginong Isos? Wala po nag-isulti ni Pedro na ilang giangko na sa Papa. Pero nga, ini sila nga ilang barugan nga dili ang Bible alone, ang ilang kaluwasan wala sa Biblia, tuwa dito sa CCC, Convert Catechism. Wala na ba nagiyay sa Ginoo? Wala ba na Holy Spirit kanang ilang libro nga CCC? Kana ilang 73 books, kanang dunay 7 kabog libro? Wala ba nagigasahan sa Holy Spirit? Nagbangga man ng mga bersikulo na sa ila apokripa nga gingalan nila Deuterocanon. Sila ang Deuterocanon na ay mabasa dito nga pwede ka mampo sa patay. Una pag-abot sa libro sa Ecclesiastes, dili ka pwede mo patay, wala na nakadugan, dili na nakadungog. O nga, balik mo Biblia. Tayo libro. Salamat po, Sir Moderator. Okay, time. Sige, ang laas na mo konklusyon mo si bro, yun din gapo, bro. Magsugod ng istorya, magsugod mo Pangulong 5 minutes. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Iyang gigamit ang Biblia nga Living Bible. Nga matod niya na aman lagi mabasa brad. Naapagid sa buhat 5:42. Living Bible gyud. Now, Bible classes. Ngano na brad? So pildi na mo challenge ko nimo ani karon. Natanawa na aman day mabasa nga Biblia. Unsay giingon sa ilahang libro? Walay katapusan nga kamatuoran giya ngadto sa maayo nga kinabuhi. Mayong kinabuhi giya. Naspay na sa es. Ang pulo nga Biblia dili makita sa sulod sa Biblia, period. Ug nganong naaman siya nabasa sa sulod sa Biblia nga di man ni makita? Naaman siya nabasa nga di man makita. Maunay maingon ka nga guided by the Holy Spirit inyong panudlo. Kasi kag-guided ana. Waya mo. O sige, atong tan-awon ning ang Living Bible, atong basahon ha. Ang Living Bible nga iyang gigamit mao ning niya sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 42 nga nagpadayon sila pagtuon. Dinhi sa ako ay mayong balita man. Pagtuon sa mayong balita. Diya, tumasahon niya. Diya ha. And every day in the temple and in their home, Bible classes, they continued to preach and to teach and preach that Jesus is the Messiah. Dako kayong pag-ila ang protestante nga Biblia nang giingon dihang balaang unang gapagawa sila anang translisyon na kanus ana Bible Almanac. Yeah, Living Bible. Pahina 20 sa Bible Almanac ha. Unsay Living Bible? This highly popular Bible was written by Kenneth Taylor. Was siguro si kalibutan kinsay author ana niya. Who established his own publishing company kining gitawag Tyndale House in order to produce a paraphrase of the entire Bible written in every language. The New Testament was published by 1956 and the entire Bible came out in 1971. Paraphrase ba? You know what is paraphrase means? Amo na nagaparat ninyo. Mao din na 70 Adventist ko gid alamag. Sige. Dinhi sa kanini ang Living Bible nga atong gihawiran, printing press July 1971. First printing na unang naprinta 1971. 23rd printing June 1973. Total Living Bible in print 10,625 10 million 10 million ba ni? O niya 10,625,000 kung atong tanaw ni wahi na kaistanan. Now unsa man ni ang paraphrase, sakto ba ang protestante sa ilahang pag-ingon nga Bible classes? Usa man na kadakong
binuang ng ilahang translation mao bitaw ning kini simbahang Katoliko wa ta mo dawat ana naglikay tagbasa sa mga translation nga dili aprobado sa simbahan nganuman usa na nga daganting mga error tanawa kung atong sakyan ng the whole Bible dia nahuman na bagsulat ang revelasyon ingon ka wa unya nganong moingon mag Biblia nga ang Biblia contain ba na Old and New Testament igawi lang na sa mga protestante kana bitaw ni asa the whole Bible was inspired kanang ni ang gibasa ganina ang tanawa ha the whole Bible naaman lagi na ang Biblia bra the whole Bible pero wa man kay mabasa ang Bible alone ay grant na to gagamit man din ng mga apostoles niya ang pangutana karon aprobado ba ninyi ang paraphrase sa protestante miingon ka aprobado brad question unsang bersyon na sa Biblia ang gigamit sa mga protestante be di man di ka katuganan na siguro kay kalibutan ka sa na-publish na ang Living Bible kay na adri ancient version daghan man kita tanawa ha ancient version Middle Age English translation John Wycliffe printing Gutenberg and the Reformation na Erasmus Martin Luther William Tyndale niang Miles Coverdale the Great Bible the Geneva Bible nakakani the Bishop Bible, the King James or Authorized Version 1611, the Douay Bible, Dutch, French, and other European language, Major Modern English Version, English Revised Version, Revised Standard Version, New English Bible, Living Bible, Good News Bible, Jerusalem Bible, yung International Version, yung King James Version. Wah, asa may kitudlos mga apostoles anini ang version kana Living Bible? Kawali-wali mga apostoles og Living Bible kung sakyan nato ng ilang paraphrase. Wah, di ba? Mingon siya nga delikado kuno niya mas delikado ang mutuan ng Bible alone ngano man wala gitulos Biblia iya harap na daghang salamat Mr. Moderator mo day nangitag CR kay nagka-engage ka pildihan thank you sa matakusan ninyo no so akong masulti maayo gid mo nga mga debaters so inani lang akong pagpadayag no kay naamang ko'y nag-comment nga naipildi na daog so inani lang ako isip ko sa moderator akong desisyon bahin atong halin sa ganina akong desisyon. Tabla to sila kay wala man maklaro po sa pikas kung sino ang gidawat. Ang iyang gidawat di ay CR. So dili man po dawat, di man po mabasa ang CR. So tabla to sila. Kasig na Kasi limit sa moderator kay wala basa. Akong desisyon nangita mag-CR. Tabla, wala pilde. Tanan mo maayo. Tanan maayo. Sige bro, kay napa ko'y buhaton bro. Salamat kis panahon ha. Mag-out Mr. Moderator.